Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong palamay drama. Ug kini atong drama karon mga listeners, medyo taas-taas yun ni karon. Ako ning pinaskuhan sa inyo kay Christmas karon. Kituyo na nako og taas-taas, parang dili jud mo mabitin. Og part 48 na ta sa atong palamay drama. Akong gituyo jud nako mga listeners kini pag-edit karon nga taas-taas kay Christmas, no? Sakto kayo itong pag-upload na Christmas jud. Regalo lang po na ako sa inyo. Nga, ang ako lang po dihangyo mga listeners nga hinaot po mga listeners, no? Nga dili kayo i-skip ninyo atong ads mga listeners. Maski kini lang nga drama pang pinaskuhan lang po sa ako mga listeners ba. Hinaot nga dili po kayo ninyo i-skip. Depende lang sa inyo mga listeners, no? Kini atong drama karon mga listeners, request po ni Oscar Abayadog nga nag-comment man punto siya atong last video na to nga o pwede ba kuno mataas-taasan mao to nga ning kamot jud ko nga na taas-taasan jud nato gamay ug shout out nimo diha Oscar Abayadog sa pagpermi nimong pagsunod sa atong drama nga katong dili gadahan maminaw sa atong mga istorya. Pwede rin nyo i-fast forward mga listeners. Pwede rin nyo i-ditso sa drama. Sa dili pa ta magsugod mga listeners, no? Merry Christmas ay ninyo diha. Tanan mga listeners. Sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners, magbasa sa taog mga comments. Arita sa atong comment section. Ruwan atong komentor. Bro Oscar Abayadog, Merry Christmas nimo diha. Bro Oscar, ayan comment. Salamat na sad sa bagong upload idol. Malingaw na sad mi ani idol, more drama pa. Salamat kanimo Oscar Abayadog sa pagpirmi nimo pagpaminaw sa atong drama. Kini po si Benji Casio, no? Pirmi ka po ni sa paminaw sa atong mga drama. Ang iyang comment mo ni, salamat idol sa bagong upload. Merry Christmas idol. Amping always. Salamat kanimo Benji Kasyong. Merry Christmas pod kanimo diha. Kang Oscar Abayadog, duha ni iyang comment dire. Basta may kinabuhi pa ko idol, di jud ko mohunong og suporta nimo idol. Og Merry Christmas idol. God bless. Merry Christmas nimo Oscar Abayadog, no? Merry Christmas. O kini nga drama bro Oscar, o taas-taas na ni, naot nga dili na kamabiti na ni. Ako lang ihangyo po ninyo isip pinaskuhan sa kuha itong mga mugbo nga ads. Pwede ran dili ninyo i-skip may lang dugang income sa tuwa, no? Katong medyo taas na jud kayo, pwede ran nyo i-skip, no? Pero okay lang sa inyo nga gusto mo makatabang sa kuha, pwede ra pod nga dili niyo escape. Ang kuha lang po nga makabawi ta sa atong kago, no mga listeners. Sinaot masabtan yung mga listeners, no? O ako po di shout out da si Romiboy, no? Da sa Tuod Mantikaw. Shout out kanimo dia Romiboy. Merry Christmas nimo dia. Kang Dudoy pa parts ugay, Merry Christmas nimo dia. Salamat sa inyong pagpaminaw. Permi. O atong amigo di ano, si Ruel L. Di lang ako i-mention niyang apelido. Taga Bulwa. Ruel L. Salamat sa imong pirmi pagpaminaw. Shout out nimo dia, Ruel L. O di lang nato tas-on mga listeners. Ato nang sugdan atong palamay drama compilation part 48. Ako sa ilyong ginaingon, si tatay manuntang naibog nimo ug nanguyab nimo. Apan nga ako na may noon diyan nimo, mao ina disgrasya. Mo ning nitabos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. O ba tay ikot? Ha? Naibog ka ni nang Marsing? Nga iyaan ni Sarah nga akong gipanguyaban? O, Dong Elyong. Uy. Kalami agad anyang Marsing, uy. Suka din nga balik nga din sa atong dapit, no? Kay biyuda naman na siya. Ay, nanong balik ang akong kaibog niya kanyag to, eh.
Back to the future ba? Mao ba? Ay, sige. Akan na noon sinang Marsing tayo no, sa tanaw na ko anak niya ba? Nindot pa kay gihapon na siya eh. Sigim gini pasiksig gani. Ikaw Mura lang. ba og gusto pang maminyo og usab ba? Nagpaabot lang nga dunay manguyab ana niya. Busi ako nak. Ha? Ako gyud. Manguyab ka? Kay biyudo naman siya ko. Uy. Babot lang. Mupadayon ko o panguyab anyang Marsing. Siya man yun ang akong nagustuhan ba sa una pag yun. Pero, wala ko niya suugta. Kaya ang iyang bangan no, nga, mong may iyang gisugot, o gipakaslay. Motong siya, anyang niya lang yun mo, mao'y akong gipanguyaban daw. Dako man kayo o gusto nanay mo na ko. Ay, mayor sa tayo nga, kamo ni anhing nana, may nagkadayon. Kay kung wa pa mo magkadayon, wa sa dakuron. Mabusan niya, makita gani mo si Marsing no, karong gabi. Kay mamisita man ka Sarah. O siya kabahay naman ang sinyang gipuyan ko. Kuan ba? Si kituwa niya lang doon ha. Si tagsulti si Marsing ha. Nga, mapadayon ko uyab niya doon. Tatay, ikot. Bisita kang Sara karong gabi bay? O bay, silingan manggid mong Sara. Palihog ko ba ya? Ingna siya nga, karong gabi mamisita ko niya, ha? Ay, problema. Salamat bay. Gapar para Sara bay. Mo lagi? Di pa na silingan na. Ambot lang. Ako ginong pangyaban. Pero di lang ko ganahan kay silingan mo gud bay. Abi pa lang sa mga tao. Ano yung ko kitag laing babay. Silingan lang yun nato. Kita. Salamat asag bay nga. Di ka manguyab niya bay. Kay ibog kay ko anang Sara bay. Abi ni mo bay. Kanas ng nursing ba? Tuta pa ba yan na bay? Kanas ng nursing? Marsing mo siguro to? Nursing. Marsing. Nang nursing. Okay, Kanagyo mag-shoot ba yun yan? Ibang panty niya. Huh? Maghugas-hugas taon diya sa plato nila. Kita mo yung kwento ko sa punggasan. Maglili-lili ko. So, may alagi ba eh. Kasi Di darla na na. mo, bay? Ako lang yung ibirahan dito pa. Puruan sa may kapayas. May alagi. Yawa. Saman, di ka mo bira na. Ay, di Ano lang ko mo? na Di ko Abi ni mo ba, di ko ng mga idaran. Ay, sus, O si lamit, tatay noon. Tatay na ko ba? Sa mo dako kay gusto ng Marsing. Pero mag-shoot ba? Manglisik. Uy, duta tanaw Bahala na, liyo. basta di ko idaran bay. Busa bay, kana sa tatay bay, kung makahigayon ko ron og sulti ni ng Marsing ba, Ah. lagi pamalihog ni tatay nako. Kaya, Ako siyang sultihan. Na si tatay nako, mupadayon og panguyab niya. Manguyab ko sa tatay. Si tatay nanguyab ba na kaniyadto mo nang padayunon niya karon. Puslan makuno nga byudo siya og byuda sa na sinang Marsing. tinuod na isang. O ba, sige. Ha? Ganahan man sa kuan ng ilyong. Ayan. Kay gawas nga gwapo niya buutan. Still lang. Doon na sa'y maayo nga trabaho. Lipay ito sa ilyong dahil may baho to siya. Gusto sa kang mahuyab siya mo. Lipay ka na. Sige, ingna siya ha. Nga kung mo padayon siya o pamisita na ako. Karong gabi sugtunday na ko siya. Ay. Ay, ako yung nus ba ilyong? Lipay lagi ito ron. Dako, biyag ngisi, di mo kanada ka. Ngisi lang, di lang ko katawa. Ay, lang katawa. Nalipay lang ko bay, nalipay ko bay. Stila, sa di mo. Yamat ron, mo ginigisulti ni. Mao lagi. Iya bay? Ha? Sulti na niya. O, sugton ka na karong gabi sa. Wala, no? Ay, bangit. Ay, si Piata nung gabi. Ay, sige, pagitag rason nga. Di ka makanto, ha? Kinida. Paabot ang pagito siya ni mo taon, do. Ha? Wala kay mo anto gi ko bay. Makauyab na gi ko ani rong gabi bay. Stilan. Kanido dali. Ako bang tambag ni baba? O, uy, mong Sara. Buga din, bay. Ha? Bida. Kita na ba ka ng imuha, bay, no? Nakuha na bayot ko. Kita ko si imuha, bay, oy. Murag hawang, way, tiil. Ikaw ba? Pero bida. Taas kayo, daas ikog. Ikaw Taas duda lagi. na gi ko nimo ha. Kung dili babae mong liliyon, pati ko lalaki liliyon sa nimo. Doon na kabayot ko. Oo. Betawan, be. Eh, bay, buyag ra ni ako bay, buyag ra. Bayag. Liwat man gugos akong tatay bay. Teka, sa tatay na ko ba? Ah, Oh, sa tatay sana ko bay, gusto manguyab na ni nang Marsing bay. Ako unyang ingnon si nang Marsing nga manguyab niya si tatay nako. Maupaday Sara, may mamisita ni Murong gabi O tiya, si Ilyo nga anak ni Noy Ikot. Ay, kanarabas ikot da nanguyab na nakos una. Pero walang nako siya sugta kay
Ang akong naban naman ang akong gisugot sa una, Kud. Ang maubat siya. O kung manguyab ni mo sinoy ikot ron, imo siyang sukton. Ay, ambot lang ka, day, uy. Gibati man gud nako nga, di ko manguyab og sama na kong edad, uy. Ang gusto kong uyabon, kanang pareha ni mong edad. Batan-on nga laki ang gusto ko. Tiya Marsing. Mauna, day. Nindot man gud ng batan-on kay kusog pa kay mubugwal. O kung dunay batan-on nga makatilaw nako, ay di sagid magmahay, uy. Kay kusog pa man sa kumulabok, day. Unya, busok pa kay ning ako kay usaraman ka anak ang niagi ining ako. Tiya Marsing. Iputingan na ni mo do. Ito ba nga sa amin? Nika. Anak ginatay. Og nagpahumot kog maayo tay. Aron ganahan nga musugot na ko si Day Sara. Ay, nya. Pilit kaya akong kuano. Uli, kuya siya madalis pang ang madalis pang ang kuan ba kanyang langaw. Amo gani, sinaw na kayo. Madalis pang. Oy, nak. Ay kalimo sa akong itogon ni mo ha. Si Marsing ha. Inya nga mupadayon ko panguyab niya. Oo, tayoy. Ako ging-ingnon sinang Marsing. Aron maminyo ka og usab tay. Kita na ba ko anang Marsing ganiha nga nag-abot mi og palit sa tindahan ganiha bas gawas. Skang lami aglawas ng Marsing tayoy. Nipis kay sulob wa nagbra. Bigkot kay paa nga nagsulob og shirt nga pinakigol kayo. Koy gipasamot ko nimo anak kalkiha dyan. Basta mo na gito. Bayo ko sugton lang ako ni Marsing no. Igo ginas pisong karaan ba? Uy. Mayo! Mayang gabi! Oy, Dong Eliong. Ikaw di ay na, Dong. Wow. Ay, nang! Uy, ay. Mayang gabi! Gwapo ni mo, Dong. Uy, gwapo pa mangkas imong amahan. Ang sama ni mo, Dong, ang gusto kong mauyab o balik. Nang, si tatay din ako ba? Misulti to siya nga mupadayon ko siya panguyab ni mo. Mao ba? Misulti da isen ni mo nga nanguyab sa nakos una, Dong. Oo, nang, ingong gitos tatay nga hangtod ko no karon. Nakagusto pa siya ni mo. Pero, Dong, ikaw may akong ganahan, uy. Ikaw lay panguyab na ko, Dong, be. Sa Dong, be. Ay, lamian man ko ni mo, Dong Eliong. Uy. Ilyong! Ay, Dayan dani Dong! Tiya Marsing! Ay, Mayang day! gabi, Day Sara! Mayang gabi! kabagal katubangan ining Eliong, uy. O di akong gipangita. Salamat kay nga imo din kong gisugot, Day Sara. Kanya kay nakagusto pod ko nimo yung ug nagpaabot ra ko nga manguyab ka nako. Salamat kay Day ha. Ug kan nga uyab na try, maning kamot kay kung maayo day. Aron makatigom ko kwarta. Aron magpakasal din tang duha. Kanindot, oy. Ganahan sad ko nga maminyo na tayo. Ganahan ko. Uy, pauba dong. Kisugot na niya sa anak. O si Marsing, ang saman, imong nasultihan. Sa kung giingon niyo mo, ha? Ako na siyang gisultihan tay. Pero wa lang ni magdugay og istorya tay kay gidaman day ko ni Sara sa ilang kahida tay og dito mi nagistorya. Oh, okay. Karong Domingo ha, mamisita ko ni Marsing ha. Mamisita ko niya. Ay, lamian niyang ihumulong niya ako kadugay na ba? Lumutan na niya maayo. Dugay na kay kung wa makahumuldo. Unsa? Ingon sinang Marsing nga padtuon ko sa ila karon kay dunay importante isulti nako ang akong uyab nga si Sara. Lagi ba, padalion ko no ka. Kay mularga mo ko siya ron kuyog sa ilang tiya taon ba. Muli mas probinsya. Unsa? Mga padtuon ka, ha? May sulti siya ni mo taon. Uy. Ang bahin tingali na siyang paglargas probinsya ang iyang tuyo. Ni mo mong adtuan din dito. Mo ba? Muadto ko. Muadto ko, bay Tomas. Nang kadiot lang. Nang Marsing kadiot lang. Di mo magugong giga ko so gihagan pag ko nimong bayo. Ay, kadiot lang lagi, kadiot lang. Asa man si Sara din nang. Iya mag akong gipatawag.
Nang kadit lang. Ay, kahumutan ni mo nang, uy. Ay, wa ron si Sarah. Antik na to nako, uy, ni Tomas. Oh, Tana sa- sa kwarto na, kay lipayon ta ka. Tana dayon dung iliyog. Uy, medyo naipit yung kuba. Nang, Akong ipata kay okay, dako. lagay ng mar... Ang imo na sagdaw akong yakan. Ang galing mo naman. Alibi, Ito, uy. gusto imo. Gusto ko kani. Kani. Ipay na ko. Ati, agay ka lang. Nang masing... Uy, May nitabugin na mong duha niya itong higayon na sa iyaan ni Sarah nga sinang Marsing. Pagkaibaw ni Sarah, iya kong gibuwagan, oy. Ug si tatay sad, iya kong gitampalong tungod sa kasuko nga may nitabo na mong duha sa babae nga iya untang panguyaban. Iskang gumalasan noon, oy. Nagmahay gyud ko nga nagpada ko ni nang Marsing. uy, naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ariana, ginaingon, tao lang ko nga nagkinahanglan og lawas ng nga kalipay. Kung nagasaman ko sa akong pagkaasawa, pasaylo at taon ko. O kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tinuod ka, Day? Mamisita na ko si Ador karong gabi Ay, ula giday. Ug manghinaot ko na siya nga imo na siyang sugton. Dugay naman gud kung nagpaabot nga manguyab siya nako. Og uday, sugton gyud dayon ako siya kay tinuod nga kung tinuod man gani nga mamisita gyud siya nako rong gabi. Sugton gyud nako siya dayon. Unya, day si Briggs, unsaon naman lang nanguyaban sa kato nimo. Oo, pero ako nang gibastad oy. Kay wa man ko'y gusto niya. Og si Ador, siya ang gipaabot nako nga mamisita nako ug manguyab nako day. Si Ador day Christy. Ako noon nak, wa ko'y pagsupak bisag kinsa nilang duha ni Ador o Briggs ang imong mahimong hinikugma. Apan gusto ko nga kung kinsa bay imong sugtod, ay hagdadadayon ni kasal. Diba? Kay sakto naman mus edad. Oo ma, og si Ador ma, siya ang akong sugton. Ana, sige, haron makakita na din kong apo. Ako na lang unya ng kalingawan ng akong apo kay wa man ko maminyog usab. Apo na lang unya nga ako nga timanon kun maminyo ka nanak. Karong gabi mamisita man si Ador ma. Hagdon ko dayon siya og minyo. Di ko ganahan na ng uyab-uyab og dugay uy. Kuyaw kon mahilabtan ta unya kalit lang tambiyaan. Alkansi ko. Oy, ayaw taon pahilabot sa imong uyab ha. Unya na itugyan ng imong lawas sa imong uyab human sa inyong kasal. Salamat day Ariana, nga gisugot dayon ko nimo day. Kana tungod kay doon na po ko'y gusto ni mo, Dor. Og nagpaabot ako nga imo kong panguyaban. Pero Dor, bisag uyab na ta ha. Pero di ko gusto nga imo ko hilaptan ha. Kung tinod ka cute nga nahigugman ako, magpakasalta sa labing madali. Sure day. Malte ka. Busa mo sugot ko nga magpakasalain ng duha sa labing madaling panahon. Akong sorteras mga magpapa. Og abi mo day? Abi mo kung maminyo na ko, doon na nadayon ko'y kabalhinan ug puyo sa bahay. Nga ilang ipatukod para nako. Wow ha? Ready na day. Kun mao, pamayin na dayon ko. Aron makasal na dayon ta dong Ador. Dahil unang adlaw ron sa itong kasal. Brief na ko, be. Brief, ubuo na ko ni. Awa ako ni. Ay, anak. Gahi na nagilan. Gamay pero Ay, tulit kayo. Sige na. Ay, gamay ra gyud. Papa Man na. malapas sa akong kamoy. Lulipap pa. Lulipap na. Papoy, ang sakit. Joke ra.
Kamay ra day. Gamay ra. Masakit pa man tong pagpaak ni mo nilit sa baba sa kong ubos. Padayon Sakit lang. day, sakit. Nadili ay gamay ra ay. Gamay ra, day. Para man. Maubanak, gamay ra ang gibati mong sakit dihang na virginan kang ador. Uma, masakit pa man tong iyang pagpaak sa hilit nga baba sa akong ubos eh. Aw, mauna to'y pagkaingnon nga gamay ra kang ador. Anak manggikuno na basta gamay ra, gamay sad ang sakit nga imong bation kay gamay man ang nisud. Anak gyud tingali ma. Pero kinila ikasulti ko nimo nak ha. Bana mo na sa ador, busa ayaw na pagtinguha nga mutilaw kapag dako. Kay kung buhaton mo ka na, makasakas imong pagkaasawa. Ma. Lo, mao ba, Dailina? Nakatilaw di ka sa kumpana diyang ulitaw pa siya? Oh yes, day. Ang gabi ni mo, halos na mga ikal din sa ato dahil sityo na tilawan ako. O kana si Ador, ay pastilan. Gamay, bubo pag yung kayo. Murag tabon sa white flower ang iya. Oo nga, ay, naong regi sa liga na pero ang armas na, sakit pang pook sa ulmigas, day. Bito, mirag mas ugdo pa man ang imong atubangan tanawon ay kaysa kumbana. Hikap. No, ikaw ano pa, go na? Try ani, Uy. Try ani. Ay, gay, gihikap ka, inuholok ano go na niyot. Uy, Dual man sad ko, day. Dual bang ko. Abuang ka. Dual. Uy, unay, amiga. Pero, lapa ka na ni mo siya. Mao gani, nibaw pa lang po din noon ko daan ay nga ingon ana nang gidakon siya. Ay mangambot na lang gyud ko ana oy. Pero super love ko gyud siya. Mas ganahan gyud unta ko nga love na ko ang lalaki unya. Dako og taas pod ang iya ha, di ba? Ang kun mao, day ako day may kikom tambag day no. Kanas breaks day. Hangtod karon ibo kay na nimo. Unya? Sta kabito na siya. Rum ka tilaw kag dako. Bayot. O day, bida. Mas maayo pag si breaks ang imong gisugot day kay dili lang kay magpirat-pirat ang imong mata, sulimbad pagyod, burot pag sipon nimo kung maigo kasi ya. Grabe ha. Oh, lagi. Ano naman? Katilaw sa day ka ni Briggs. Ay, oo, yung sa tanang laki din sa atong sityo, kanaras breaks ang pinakadakong armas. Dako pas pisukraan, day. Kita katong 5 nga murag sintinyal nga 5. Inana ang day. Unya taas wag yung kaingiya, day, taas. May kadiha. Katunga rin nga ako, day. Gikap man to ni mo, taas-taas mo to, katunga ra. Uy, kadako, good. Lagi. Ako taon ani bayot. Mura jukog nagkaon nga akong gikaon ba. Kutong lagi taon tutunlan. Pastilan, tistingan sa breaks, day. Kay igo lagi kas iya, day. So, feel yun di mo nga, bro, na igo. Kag, murag, na-appeal ang imong atay kay igo tungkol sa kataas. Ilihay lang imong atay. Ilihay daan. Lagi. Tinood kayo. Ay, o, lagi. O, saban, ako tos breaks, ha? Ako sa ingnon, kapag kikita ka niya, ha? Day, Ariana? Tinuod ka ba yun? Ay, sos. Gusto gin makikita si Ariana nako? Ay, mo niya ka kulibok, di pa tinuod. Kay kuwang ko nun siya kalipay siya ang banang si Ador Taon, ay. Mo nagipari ka niya, Brixon. Mao ba? Ako ra ba bayot no? Hangtod karon. Naigugma bigikuan ng Ariana. Busa sige bayot. Ing na siya nga magkita mi. Kami arabang Ariana oy. Musugot ra ko nga imong ang kunyang kabit oy. Musugot ra ko bayot. Okay ra kay ko. Ay. Ako rin bahala ni mo nga kanang makaana ka ng Ariana pero unsa man? tuwad sa gamay, be. Ha? Baliw na to. Ikaw sa ibirahan ako sa ka na anak ka. Sige na. Awag dili ka. Ipagawas ng imo habi kay gusto ko mabalik og tikuka. Sige na dayon, Rixo. Ay, mag-overtime na karon sa trabaho. Ug ugma pa ka sa buntag mo pauli sa bahay. Day. Kining para makatigom ta day ug daghang kwarta. Mag-overtime ko pirmi day sa trabaho. Ay, sige dong. Para makatigom tinuod tag daghang kwarta.
Sige ha. Pag overtime, sige trabaho dong ador ha. Tinuod ka, Lin. Oo, tinuod ka Ano, uy, mo ani siya, rong gabi. Wala giday, kaya ko ba siyang giingnan, nagsultiham na ako nga waron ang imong bana sa inyo kay overtime, di ba? Daoy, Daoy. basig makakita ang ubang taos pagsud niya sa mong bahay ba. Daoy, may bawon niya nga akong bana. Ay, sus, ako rin bahala. Basta, pangandam ko rin gabi, day. Lagaak yun ang imo, day, ha? Pangandam yun, day, Ariana. Ay, kapa. Ay, gusto ko mahikap. Kapa, Ay, ya. wala. Oh. Imo niya sa kabayo. Ay, Taas na, uy, ka di na sa kabayo. ani. Ah. Ano nga? Ano ba niya? Ay, grabe. Yo, so, Asa batanan. ba na niya? Ganina. Naku kayo. Huwag manginit kung mayo. Di ay. Wa pa. Pagay Painitas, ko ah. na pagmaayo. Tutak kabana Naidag hastorya Dayali diri Tabak na dibi Nakasagit ko sa kumbana, pero unsaon taman, magpangita mong gid ko sa wa sa kumbana. Kung iya kong masakpan nga may kabit, o manghinaot na lang ko, nga iya kong mapasaylo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Neneng, ginaingon, uutan ko nga asawa, dili ko tuyo nga madakin sa pagpakasa. Apan, pasol man ko, nahitabo naman ang tanan, wa na. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, day. Igo na ko siyang paghilak, day. Di man sa kumahimot ang ani, oy. Vlog ka na ko sa Manila nga magilak ka diya. Anong sumsag tawag ka, oy? Ngalangan, B. Dugay pa man kang mabalik. Tingtog na rabaron. Ako rin bahala nga mo ang sa kong labaw. Nga balik unong ra ka buwan lang adto dito sa Manila ba. Pagwantaw lang na ito ang kamingaw, day. Ano ba na kabuwan? Dali ra kayo na. Bueno, mang last ha. Kwarto na. Pirahan to kag pang last. Sige, tanan na. Sige. Birahi ko pang last. Tanan na. Pang last na. Last na. Huwag na gina. Ay, kadagan naman ako ni mo, baby. Pero lami, mangyapon. Pang last na. Ay, wag di kaloy ang imo. Ay, Diyos ko, manggihapon kayo. Mura manigpot. Aha. Pang last na. Napilain na ni basta tuskig. Yapong. O sa kapuan na kapin nga may larang akong bana. Gimingaw na kay ko niya. Okay. Ang kilok naman yung akong upos eh. Kalami ba yung igay piskot? Saon man ay nakuha man ang akong bana? Ay. Oh, si Lito man ron. Ang ulitaw nga manghod ni Juni. Lito, dong! O sa may ato ni Madong? Ako daraw sa kapadagsan nga init kayo linat as baka, te ba? Kanalinat ang baka init kayo. Ay! Pinadaanin na na ito para nini mo. Ay, salamat dong. Akadiot, manaog ko, pabot ako diya, ha? Olo, uy, wala ba ko mamanti, uy. Mamanti sa dali-dali, eh. Unya, di na lang ko magbra, da. Dayon, isulob na nako ng sinina nga nipis para pangkatog. Ang manaog na dayon ko. Gikutom hinuon ko da nga may dangal linatan slito. Salamat din ang linatan nga init pahal ito. Ay, kanipis-pis kisulob niya. Uy, Mutlak na kayo ang panti o lito? sebra. Naunsa ka? Gitutukan magod ko nimo maayo. Mata ini ay nasa kong ubos. Titit. Klaro kong pantido. Sunod ba? Ay, napagsulob o nipis kayong sinina, ha? Nipis kayong sinina, pero tanawa ko, muro di baga. Lakra kayo mong pantitiyo. Hasta imong buhos, porbida. Lakra kayo, ha? Way brao, ang imo at ngal. Uy, tanpoy nga naman na. Nagyuk-yuk lagi ng imong tubangan dong. Nga naman na. Ambot, nga ni siya, ti. Mahimo, sigpuo ni mo, ti. Arya ko. Ay. Maglakaw. Dong! Salamat na ng linatan, ha? Miliyok-liyok man ito niya tubangan. Klaro kay nangisog ang iya nga nakakita sa kong lakrang panty ay Inya wa ko magbra. Buang bata bagal kay katubangan da.
Kay, nanggilok man sang ako, Agay, ihigop ko nig-init nga sabaw, Human ako higop ining-init nga sabaw. Musot ko sa kwarto. Hapyoron ko ning ako. Hapyoron ko nig maayo hangtod nga. Magdali ko. Uy! Unsa day? Ay, di man yun nagkakanda din eh. Ay, ooy. Kapoy man sig, uy. Mas nindot yun nga. Ang bunal sa kumpanang mo ko. Ako day. Ha? Double di ako. Bada, uy? Dual ko. Ako na ngayon di. Unsa ka? Hilom, uy. Ako na Unsa ba diha? Lalaki nga tunay ang ako. Di kong bayot. Ug ang akong bana lang ang gusto ko. You know? Dayon ako. Ang akong bana ra, toy. Unya tay, ipaunsa ba na imong wa man imong bana, bi? Mauli ka nitong banaha to. Di gyud ko musugot na mo balik pa siyang Manila. Di nagyud ba yun? Unsa uy? Ay, ikaw ni nakaganahan mo ato sa bahay sa imong bayaw. Kay kung magtan-aw ka nga nakakita niya mura kag makuan. Mugahi ako. Ikaw uy, nakalain ano. Dahil lang natin yung mo, kaya doon na yung mga tao makadungog. Lisod kayo. Ay, sige. Kamay na kayo. Kita lang din ni oy. Wait tao, oy. Doon taon ko nga, doon na tayo makadungog ba? Nya ako ba? Paano ako maadto dito sa akong bayaw? Kaya ko di ko kugwanta bayot. Basi babirahan tanong ko dyan. Wala ba niya? Lisod na kayo. Wala Liki, sige, Lita. Sus. Ay, sortihan ta kan, no? Si Nining ba? Nag-istorya gid mi. Gimingaw ko no kay sa siyang, kuan, oy, siyang bana. Bunal, namin ako siya. Kaya gimingaw siya, bunal siyang sa laki. Pero, kuan ko no, pirmi ko no nga, manggilok ang iya, ha. Pastilan, oy. Busa, lakaw. Birahi diya. Bisiya. Kasi birahi diha. Sige no. Kasi may birahan ako diha. Noon sa mo ko eh. Ako po, pwede. Ay, sama niya eh. Pero kanina tagod biyot. Mo na isulti niya? Walagi! Oh, walagi. Unsa ka ba, oy? Hindi mo kamutuon ako. Pero sa dili pa, di pa ka maadto, no? Oo, yung ano, paglukod baka sa kung matubangan ka na handa ka. Inganyo ka man, ha? Oo, sa man di ay, ha? Ako'y unang. Kuon ko lalap sa imo, ha? Dali. Abiyan ko na si imo. Kasunis. Birahan ko ni Dwinda. Birahan ko na di imo, ha? Ito, abi. Ay, di para man ka mulakaw, bi. Birahan ta. Okay, rag. Musugot ko, birahan ko niyo. Pero anino ipasok sa mong ilong, ha? Wala kayo sabi, oy, pagpuyo niya, Antoy! Uy. Kadun, Johnny. Muli na ka sa sunod adlaw. Di na ka mabalik des Manila. Oday, magtagbaw na gito niya taday ha. Kay, muan na lang ko diya, muli na ko. Ay, salamat. Karoon na gitaon ko, ani. Kati na gitaon ko, ani, gahi. Ako lagi ka day. Nagunsa man karon diya day, ha? Nagunsa ka? Dera sa atong sala dong. Nagduster nga way panty bra. Ugo niya. Naghapyot-hapyot sa ako, Uy. Kulit. Uy, di. Ayaw diya sana di. Balim to sa kwarto na to. Ay, da. Kira, uy. Ako ramang usad din, Mo ba? Sige. Sige ha. Bye na ha. Kaya mo trabaho na ko day. Bye. Bye. Da, uy. Oh. Hala, si Lito. Hala, giwalis ra ba na akong duster? Ay, magkakita sa akong ubos, ani. Ay. Dong Lito. Dong, ay! Uy, time out. Uy, nga nun, nani. Titiyon na lang imuti. May bakit lang kasi, di ba? Eskwenta, pwede rin sana dito sa bangko. Kaya nga sa bangko. Ay, ito na. Ato sa kwarto. Dali. Tumiya tao na niyo. Humoy niyo. Klaro kayo nga. Nagitaw ni gamit-gamit. ako man kamot kakabaan. Ang kagahit ko ganito. Dahil ko na. Sige man ako nauna ni mo. Ayos lang ako ng kahit. Sige. Sige, Uy. May nahitabo yun naman sa manghod sa kumbana. Wa ko makabalipad ang iya kong gihagagay. Taong gimingaw naman sad kay ko. Pero pag uli sa kumbana, wa na ko mutagad siyang manghod, uy. Kay naa naman ang kumbana nga akong makaplit angon sa kong kahitlaw. Ug wa na ko'y plano magpakasapa sa kumbana. Uy.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alpon, ginaingon, di giday na ito mabutan ang atong kasing-kasing. Kung kinsa ang babae nga atong higugmaon. Kay bisa nasayod ta nga minyo siya, pero nahigugma ko niya. Bida giday. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Dad, on ko din mo sa birthday sa imong kauban sa trabaho? Oh, Dora, ugma sa gabi ang iyang handa. Ato ta ha? Hala, basig ka mura nga iyang kauban ang iyahang gipang imbitar. Hindi lang ka kumukuyog tong uy. Eh, kuyog ta, uy. Ako nang tong giingnan si Bay Andres nga dad-o na ko akong uyab. Nga, uyab tamang ka. Anong kuyog ta, ugma, ha? Day, Dora? Di man nagtato siya makuyog, pero yung magpugos. O lagi ba eh? O lagi siya ba eh? Basin ko nog imurang kauban sa trabaho, ang imong gipang impitar. Okay naman sa ikaw lang tatoy mo adto. Narabay daghang mga gwapa ta dito nga mga bisita nga taga-amo rasad. Ay, di na ko mulingi paglaing babae, uy. Mahal na ko akong uyabay. Bisan pag, basta di na ko mulingi og laing babae ba, eh. Bahala na. Forbida, believe sa kunimo na. Kana mo yusto, ha? Di ka magbinarihaan ng uban diha nga may uyab na pero blingi gyud pag laing babae, sakto na imo. Oh, unsa man, ha? Nabusog na ka? Ha? Nabusog ka ba? Uy, dong. Daghan na ding mga bisita si mo amigo, uy. Uy. Ug dong. Kada bang usa ka babae pa nga nag-short ug pinakikol pa. Hain ba na ba? Hain ba? Sige lagi na siya tan-aw nimo ay. Hain ba? Naibog tingay na nimo. Asa ba na ba? Kana, Asay kigul dia. Oh. Nag-short ug mabuk kayo. Ay, wana, uy. Di mo rin ang nauna, ug gawas pa day. May uyab na ko nga mo ikaw. Usa di na may tabo nga muling ipakuha ng laing babae di. Salamat dong. Pero kigul-kigul sa no? Ay buang ingon kag di ka mo pansin. Ako lang gitanaw ba nagpakigol sa iyo day. Ay dali na day, inom ta gamay na. Unya inig pauli na to adto ta laho sa motel, ha? Mag-check-in ta. Ako ramang usaron sa pay. Ato lang ta sa amo lahos. Ay, kimi? Ug masabuntag na lang ta uli sa inyo. Alfon, day iyangan, Andres. Ug iyang uyab ng sikit kaayo niya. Okay. Dora na, yaw-iyab. Kinsa? Dora? Hilo silaga ba? Tarong diyo. Sige mo, tutok na Dora. Pahilo ka? Dili kay ako na nagsikig tutok niya, uy. Hastasad siya. Nagsikig siya tutok na ako. Pero di lang ko magpalata sa iyang kuyo. Dili si Dora akong gitutukan, uy. Siya. Bawa lagi ko. Bro. Na, may Dora to pad niya. Ha? Ikaw may bana na ka. Tutok ng laing laki na unsa ka. Dunay kabit akong bana. Busa kung makakita po kog laing laki nga akong gustuhan. Mga bitpod ko, uy. O kana si Alfon. Ganahan ko niya. O gusto na ko siyang kabiton. O, Alma. Dahil malakaw ko. Dahil ma, makikita ko sa kong amigo. Magitagay tingali sa ron ako. Kaya wak mong ko trabaho. Amigo ka ha. Dili ka imong kabit ang imong pakigkitaan. Dahil alma in town. Buwag na miss akong baba sa atong bayana day. Og nangayan ako ito pasaylo ni mo day. Bahay niya na. Natinta lang ko. O kung gusto ka, o sige. Kuyog ta. Arong tuo ka nga. Amigo ginako akong pagkikitaan. Nasiki-siki mo tuon ako. Sige na lakaw na. Ay, salamat. Salamat kay bito ko siya. At tuon ko akong kabit. Sige day. Ato na ko ha. Salamat nga. Misali ka na ko day. Salamat kayo. Sige. Arin ko day. Sige. Nahibaw ko, Dani, nga nalipay ka nga dili kumukuyog ni mo. Kay imong kabit ang imong pakigkitaan. Muadto ko ron ni Andres. Makikita ko niya. Kimingaw man ko siyang amigo, uy nga si Alfon. Sa? Mao na, Andres. Gimingaw ko si mong amigo. Busa atagi ko siyang cell number, B. Kitawagan ako siya. Gusto ko makikita niya. Alma. Oh, bitaw, Andres. Ambot ba, uy. Sukad lang ako siya makita ba? Di na siya mawasa kung muna-una. Bida ng istorya, eh. Ibana na ka, eh. Binuutan, man taon ka, kang Dani taon.
Wa na man ka na mong uyab or mga bit si Dani. Ne, Ikaw, bawo ko oy, nga pa siya magbuwag og iyang kabit. Busa, bahala siya sa buhay niya. Lano. Ug si Alfon. Si Alfon akong gusto. Sige na, Andres. Sa tagi ko siya sa number pa. Sige na, Andres. Sa iya kang gitawagan? O bay address? Di ako na siya na ngayon ni mong number na ako. O gabi ni mo bay? Nagkauyab ba may pinaagi sa cellphone lang? Bida, no? Mo lagi? May pana naman tao na siya. Ikaw nung nasa kayo uyab. Ambot ba bay? Gibati man ako nga nahigugma kong alma bay? Mo na O ibati. gusto na ko siya nga dadunog motel? Ah, bay Alfon! Uy, kasiksi ko di mo. Humot pa kayo? Humot egg perfume? Mulakaw ko. Asam ka? Wa ka labot kan asa ko. Ikaw galit mulakaw ka, mangutana ba kog asa ka? Asa man lagi ka? Mangitag sakar. Nga, uy. Ikaw ray ka mao? Alma! Ha? Ingon si Alfon nga, muanhi siya nimo. Mao nga mianhi ko sa inyo. Pero, ikaw ra man lagi ang niya. Uwasab ka mahibaw kung hain siya. Oh, kanang kuan day kanang Andres, tug-ani ko tinuod. May lain bang babae nga gipanguyaban karon si Alfon? Ha? Doon na ba? Salamat kami tunga ka sa tong sabot, Alfon. Gimingaw na kay ko nimo. Hasta ko, Alma. Gibati ko nga, gimingaw sa ko nimo. May bana naman unta ka, pero ikaw man ang kanunay nga niya sa kong nahuna ko. Managsama ta. Parehas na. Ikaw sad ang pirming nasa kong huna-huna. Pusa, sige na. Tad ako bisan asa. Sige na, gusto ko malipay tang duha. Sige na dayon, Alfoy. Good boy. Tampalan akong kamingaw na ko nimo. Ubuon ko nimo. Ibrad panty niya. Ubon ko sa niya akong pwede. Hagkan ko niya. Sige. Sige. Kaya kung ba na to, apirmis iyang kapit. Pagluhan akong gugman niya, sulat siya lang itagain. O kung sadya kita tatanahin ko na ko ni mo, Alfred. Kung masukot mo. Perting tagbawan ako uban ni Alma, nagtagay sa kalipay. Umansa ni tabo na mo, nawa ang akong gugma sa uyab. Si Alma na ang akong gigugma. Sa pagkakaroon, siya na akong uyab. Hinigugma na ako, adunay bana. Nahigugma ko sa uyab na may bana. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Miray, ginaingon, wa ko'y gusto sa kumbana, mao nga di gud kalikayan nga maibog pata sa laing lalaki. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nayabag ka na gyud, Miray. May anak na mo ni Jimmy. Unya, wag gihapon kay gusto niya. Mao man ay tinuod gud ma. Ako ra man to siyang gisugot kay gusto lang nako siyang tilawan, pero giahak sad na mabdos man noong ko. Ako ang ipakuha, pero nahuna-huna man sad nako nga wabesa ang bata nga akong gisabak. Mao na nagpakasala lang kong Jimmy. Pero syaro naman sad, uy. Bisan siyang kabuutan, wa ka gyud makat-on sa paghigugma niya. Wa gyud ma. Mao nga magbinuutan na lang ko sa among kaminyoon. Kay kasal na baya mi. Pero saon man sad kung makakita kog lalaki ba nga makagusto ko. Ganahan ko. Nya sa akong buhaton. Sa akong buhaton anak ma kabito na ako. Miray. Ay! Agay! Manasmag na nagamis. Ay, sorry di ay. Sorry ha. Nagkabangga noon tada. Uy, wa mo kukubantay ni Mugod. Okay, Kalit gwapo. no mugag. Okay na. Gwapo. Kinsa din nga nimo? Ila-ila sa ta. Ako di si Bador. Ako sad si Miray. Kaamaw gyud nimo day, Miray, uy. Gituyo day nimo og bangga ang ungtaw. Gwapuhan man ko niya pi. Nya timing sad nga sa dihang duol na siya. Wa mo siya makabantay nako. Mao to gituyo gid akong bangga. Ay, diyan nagsabot mi, nagila-ila mi. Nagsabot mi nga magkita mi ugma sa syudad. Gusto po mas kilat. Syempre. Gusto man gani unta siya mamisita nako pero akong giingnan nga strict na akong parents. Listen man po nga mamisita siya nga. Napoy bana.
Hahaka ni mo, uy. Pagpuyo na taon, day. Uy, kay minyo ka na. Kuwang ko sa gusto sa akong bana, Jay. Busa, bahala na ning sa ni akong pagkabuhaton. Bahala na ni, makikita ko ni Batur, Day. Makikita ko niya. Magkikita ka sa babae ng imong gikaila sa gawa sa merkado ni atong lungsod. O ba? O kung magkauyab ni, pakaslan ako siya. Magminyo lang ko pa, oy, gipulan ko sige panguyab, oy. Kunya, buwagan sa dayon kong uyab, kay di man makaguanta sa gidakon sa kuha. Still land. Way babaeng mulungtad ang imuha, oy. Dako pa man as bata nga masuso ng imuha, oy. Grabe sa imuha ba, oy. Di, sad pa, oy. Ah. Suglar ang masagka. Inoon, dako pa ni sa piso pa, nga karaan. Peso karaan ng bata mo ginapatan. Grabe sa Kung dili mangisog. Pero kung mangisog gani, ay ambot. Sals! Ambot ng imuha in taon. Badur. Sige, dahil kag panglili lang ko pa. Buang mo kung manglili mo, eh. Unsa ka ba, oy? Amahan ko ni mo, nga manglili ko. Ganon kay bawa magka. May pagmulili lang ko sa ako. Sige lang, oy. Anto lang ko, oy. Sige. Magkita ming miray. Padayon. Wala ko kadiyot lang, ha? Asa mo ka? Siksili ka. Nga umot pa kay ka. Asa ka? Ay, doon na ko yatuon kadiyot, oy. Bantay sa ng bata, natuog pa mas duyan. Nyara sila kami. Gano'n. Koy. Tukar mo ni. Turjakas na kadali. Ay, kay bag-op kali ko. Nahala, oy, sige. Aron, di na kamupugong na ako. Sige, tanas kwarto. Aron makabiyak na dayon ko. Lihok na diha, ning. Muta ning imo de. Anak diha, oy, kay mulakaw pa ko. Ikaw na nanimo. Wala ka diyot lang. Gahasa na ning imo. Saba di ay. Pinahitaon. Basta ka na. Dugay sa anin niya, eh. Tapos nga ako na. Basta ko na yun. Kaya nadili magapo sa ako ang balhibo ning ako. Ako sa nang imo, oy. Kung, dali adong mani. Hello, yan. Mana ka? Mana de. Grabe ha. Ita sa nimo, ay may nakadaot nimo. Usa pa lang gani crown, luya na ka. What's up? O sabanti ka ron. Sa maglaw ang panty niya. Mamantin ako, uy. Mulakaw ko. Sudyo ko sa banyo. Shampuan ko nagbalik ang ako. Kaya nagpilit. Hindi ay bangon sa ko. Isa ba? Tuski niya nagbalik. Isa bangon. Ay, kapuya di mo maning. Adto na lang ko kinadali ko. Kanina rin ko din nidapit sa parkinanan mga jeep. Uy, wala pa mag-maabo to si Miray. Ini siya eh. Akong gitawagan yung cellphone. Offside. Di mapunta. Ay, mapauli lang ka ako, no? Igutom ng gura. Bador! Uy, kinsa? Ay! Uy, si Miray! Ay, salamat! Salamat kay niya na siya! Ha? Nanay. Dali, mas miray. Asa de kato siya, nay. Ay, kuandong. May sulti dito siya na ako do nga. May amiga ko no siyang pakikitaan nga. Bag-o ko nung naabot gikan sa gawas. Ako ba di ay? Sige, nay. Ito na ko, marute akong toyo ni mo. Ay, amiga de siyang tuon bagong abot gikas gawas. Sige, uli na ko Masing bata taon tong bata. Ito na ko, nay. Ay, sige dong. Ay, amiga di ay. Kaluoy towns bana. Amaw din yung Miray, oy. Klaro kayo makikita to siya tong lalaki nga bag-o niyang gikaila. Ambot ning anak ka, oy. Kanus aka ni mabutan. Busog na gigura. Okay. Miray, salamat kayo nga imo na din gisugot ha. Kaya tungod kay una ko palang pagkakita nimo. Nakalike naman ko nimo. Sige. Manggawas sa tadig niya sa restaurant. Manood tag motel, okay ra? Uyab naman tapos sa masugot ko bisag asa ko nimo datoin. Pero Badur, di na ba ko virgin ha? Nakuha na ko sa una na kong uyab. Okay labot sa imong kagahapon. Mahal ti ka. Gusto ta na. Manood tag motel. Aron sa na to ang duhan to kakukuma. Dito ka na. Tumot kay bugdi ini oh. Kadiyot sa libo ko. Kuyawan ko. Kuyawan. Imo din ita na. Ipahala di kay ako sa'y maniho. Hindi
Mikibaw imuha ko. Kataas. Ay, kadapuan niya tayo. Ikaw na'y bahala di kay ako sa ang kanto ni kumahadlo ka nila eh. Mahal kamay, pero mo manay gusto na ko tilan. Alichi. Sige, pero niya. Haskang tagbawan ako uban ni Badur. Kasi nahitabo, kung na siya gisultan nga may anak ko. Pero okay naman siya. Nga, giganahan ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pablo, ginaingon. Naluoy ko niya. Mao nga napugos ko sa pagsagakay niya aron makatagamtam siya sa hingpit nga kalipay nga wa mo ikahatag niya. Ning nahitabo sa akong kinabuhi nga ako mahimong mahikalimtan. Doon lang ko sa bahay nila ni Manoy Berto. Umapit ko sa ila. Ihatag ko ning usa ka kilo nga karning baboy ug 5 ka kilo nga bugas. Yamat na lang ni nila. To pamamasad ni bugas dito sa bahay ni nanay nako. Sweldo man ron ako. Unya, wa ko'y asawa. Wa magani ko'y uyab. Asawa na ba noon? Uy. Hala. Ngano mo na? Daghan mang tao nga nagtapok sa bahay nila ni Manoy Berto. Ngano mo ka na? Salbahis kang pagkabana. Ikaw pa'y buntag ng nauli. Ikaw pa'y mangulata. Ito kasaba ka ng baba mo eh. Lingog-ngog kay isdunggan. Salbahis ka. Wala ka ba yan ang ibuhat mo sa imong asawa? Kamaday! Ikaw pa'y ba ng amadlungon? Ikaw pa'y mga ulata? Mapreso ka! Mga marites mo na! Priso ka, Berta! Mga marites mo! Ayaw mo pangilabot! Ayaw mo pangilabot sa kinabos lang tao! Pamahawan mo niya! Marites! Unsa man ay magibuha sa imong asawa, Manoy? Utro siya ka marites! Pablo, may ngiyaga. Pitulan ang magkuhang mong white buot, oy! Sige. Pagtawag mo tanod, be. Kung mahimo, pulis. Oh, Ipapriso ko ng maguwang kong waybot. okay, pero... Hoy! Ay, bagay. Pablo! Tarungan na sinutihan mo na! Piti ka ng buhanga ka! Tarungan na! Marites ka na ko! Sige. Piti ako na ko, be. Iya. Ha? Wa ka magtanaw nga mas dako pa ko nimo og lawas. Mahimo ta magani kang ilambos magwanga kang waybot, ha? Unsa man? Okay. Wa mo'y mga hinungdan! Ha? Oo, asa magawa man kami hinungdan. Hoy, asa ka? Mga hinungdan! Ah, asa lagi ka? Sa ako kabit! Ato ko sa mong kabit! Angal ka! Ha? Dugna gid kay kabit, ha? Nagmahigit ko nga nung nisugot ko anong imong maguwang. Igo na si mong paghilak. Niya mo ko'y daang, niya ko'y daang burger ug pares nga mainom. Para unta ning nanay. Para imo na ni, kanaan na lang niyo. Ang inyong anak, ha? Asa man? Kaon mo ning daan akong burger. Sige na. Ay, si Manoy Berto na mismo ang miangkon nga doon na siya kabit. Busa kung ako pa ikaw, no? Buwagin na lang ng maguwang na ko, eh. Huwag ka na ugma nga, mapaabot na niya. Apan asa mo po ko paingon ang akong anak. Wa ko'y bay akong kadangpan. Kwan, ato na lang ka puyo sa gamay nga payag nga ako napalit. Ay lang pag-star sa amo kay mao lang gyapon. Magkita gyapon mo ni Manoy Berto dito. Kung mo adto siya. Adto ka puyo sa napalit kong payag. Di man sa tutantong gamay. Adto mo dito. O kung mo adto ang akong maguwang, kung ang akong maguwang nga way buot, ayaw siya katubanga. Pagkasalbahis, yun taon ining maguwag buoy. Asa ba tao na siya maliwat? Gadili man ikod anag kinaiya ang akong kaliwat o ni anhing tatay nimo. Ambot ana niya na yoy. Ay! Dinhil lang ito ni mo gidas ato para dunay makabantay pus iyang anak. Okay ram sad siya nga adto lang dito sa napalit kong payag nay. Adto lang sila star. Lusod na kun ani dinhi kay kung ani tong maguwang na kung way buot nay, magkita amto sila. Na. Na, ang amaw. Palibak, lab, pakuno niya ang iyang asawa. Sana all. Katok, big-utok eh. Ako'y mo gawas aron ako'y mo atubang niya.
Nagsulti ka ba sa tingaunay, ha? Wa diya sa inyo ang asawa? Wa, Berto. O gusto pa may tuyo mo sa imong asawa, ha? May kapit ka na ba ka? Ato ka nila sa imong kapit. Basag ditong asawa mo kung asa na siya. Ay, ba ko nga naasod sa inyong bahis, Milay? Milay! Kawas niya, day! Gibuwagan ko na akong kabit, day! Kawas niya, day, Milay! Wa, lagi sa abo si Milay. Usa si bata. O balikat og kabit mo. Nakadungog ra ba kong tabiha nga labaw sang minyo ng kabit nimo. Hala balikat o pagdungan og layat sa impyerno. Dudagi ko nga naasod sa inyong Milay. Diya ka na. Milay! Berto! Berto, balik! Wa lagi sa soul si Milay! Berto! Ay, paita na ako na kinpabinaw na ako. Tuwara bas Pablo Souls ba eh? Basig magkatinubagay sila o magsinukbagay. Ay, dagko na paglawas. Mga dagko na paglawas. Di ka aw, tagang ginisperto. Kung mauni makulatahan sa manghod. Animal! Huwag ito ulinis Milay na. Day! Ay, Milay! Awa, gini. Oh. Karon nga nasutan nimo nga wa na din imong asawa. Ang imong anak. Ala ka na og. Aron di ta kay itsas bintana. Hoy, animal! Itsa, bintana. Animal ay. Ay, kung ginanang pagsulti, ha? Oh, bitaw. Maguwang ko ni mo! Animala ka! Oh, tinuod na maguwang ta ka pero maguwang nga way buot. Maguwang nga buang ang utok. Awap. Oo, unsa man? Di na akong mutubay ni mo eh. Kay mutubay kay ilabay ti kas bintana. Wa ko ikasulti ni mo. Wala Diya ka ka na. Laka na. Hey, bitsa ti karon. Mas may pag musibat ka do. Aron di ka makulatahan buang ka. Mao bay Pablo, mao ba? Ha? Ano na bay? Sa tanto ni mo atiman sa imong bayaw mura na kag nadutla niya. Boya gini una. Karong pagani mo bay. Ah. Tawag ko unsa ka. Ug karon pa sa ko na ingon ani bay. Buang nga bitaw. Basta sa siya. Nabatiagan ako nga may pagbati na sa ako. Ug ang akong maguwang. Awa naman sa nangita niya. May tipo nung to sa iyang kabit. Yan sa man nakahumulay na mo. Baba. Okay. Limping lang ng bayaw ni mo. Okay man sa di kay mga mahana na yung mga pagumangkon. Kabita ng bayaw ni mo. Kami pa man sila sumilay. Susod ako pa na. Asus. Pagkiyuhon ko sa iyo. Buwas ko pagkiglawas. Oh, limilag. Unsa? Ay, ugak sa ugag kay. Nagkataon ako sa pagmahal ni mo. Ngunit sa imong kabuutan, dili na ako, Pablo. Bilay. Kalak ni mo lips. Kalak ni mo. May nahitabo gyud na mo sa akong bayaw. Kung man sa nitabo, kami na ang nag-live-in. Malipayon kay siya, kay gitangga man gid ako sa pag-ayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Archie, ginaingon, kung pobre ka, iduot ka pag yun og maayo, hangtod nga mapobre na lang hangtod sa hangtod. Mo kining nitabo sa akong kinabuhi nga di na ko may mumay kalimtan. Uy, wa man intaw ni kahumanan ang akong pangpanglaba. Kapuyag yun. Ang saon, nang labada man ka. Aron ta makakaon, Archie. Oh, sana masad na. Banda na sad na ako ang tanan. Ha? Anugon kay imong kadakos lawas o kitsuraan ka. Pero di ka makabuhis imong pamilya. Sao nga gamay mong sweldo. Biday, Sa kong sweldo sa pahinante ko. Sa mga kaoy. Pero, kung natapos ko lang ang aking pag-aaral, karagya. di sana mayroon na akong dangal na iharap sa iyo at ipag-iayabang. Panoy, paraw. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Hey, tabag waswas na, si katakantan ka, Yaman Archie, aka. at Hoy, katanyagan. tabag waswas. Kapoy ni mo. O, gabay! Akong bayad ni mo sa gipanglabhan ni mo na ako, Marnie. Ay, salamat, madam. Ano good, Marnie? Unsay ano, gundam? Ang imong bana nga way tarong og permanente nga trabaho. Lagi dam, uy, maglagot ka ni ko, ako na ibaligya akong bana. Unsa? Basta dunay mo palit sa akong bana, ibaligya ko na, madam. Ah, Kung way mo palit niya, aw, isuda kog sako, eh. Akong ibitay sa punuan sa nang kaog paaswan.
Marnie, ako lay palit sa imong bana, day. Si madam, joke na tong ako, madam. Uy, tuusad ka. Mga ano ta? Yaks! Bulinaw na sad. Kahilas, gudi mo eh. May nalang ni kay sawa. Dilatan lang untay imong giluto, Marnie. Archie, mas mahal ang dilata o dili maayo sa panglawas. Unya kining bulinaw, mainis panglawas nga sige naman tag bulinaw kada adlaw. Kapuul. Grasya gihapon ay Archie. Grasya o disgrasya? Pangitang trabaho. Usay imong sulti? Wa eh. Nakabati ko oy. Ha. Hilas naman kay ka, Marnie oy. Wa ko maghinilas. Naning kamot gani kong panglabada aron makakaunta ka tulo sa usa ka adlaw. Unya ikaw da sige reklamos pagkaon. Ako ba nimo no? Mukaon na lang ka diha. Wa ko ganang sudan nga imong giluto oy. Bulinaw. Ha. Sa bag-o pa tong minyo. Mao na yan tong gisuwa pirmi. Atos gawas eh. Mukaon ko dito. Atagi ko kwarta bi. Wa ko'y kwarta. Siwa nga bag-o mong kang nakalabada. Sus, maintag dayunon to nako. Akong gi-joke ni madam. Si joke. Unsa min joke nimo, ha? Ibaligya ti kang madam. Nabuha na ka diha. Hapit ako mabuang. Di ka pwede akong pamati ang imong sige reklamo diha. Mas may pag ibaligya ti kang madam aron sa makakwarta ka. Kwarta? Mo-advance ka, Marnie? Unta madam kay ipalit na kog tambal. Uy, kisamay mo inom magtambal. Ako madam. Naunsa ka? Sige maghuot ako dukan madam. Kuyawan ko kay basig may diferensya ning akong kasing-kasing. Marnie! Dupang na imoy. Mo lagi. Baong-baong yung bayana oy. Bitaw, buang-buang. Baliktad ba sa bungbuang ba? Kao ba na sa buangon? Buangon. Aron ko na makakwarta. Paita. Alvida. Kisa siya palit ko nimo. Si kuan ko no, si madam ko no ko ng gwapa nga byuda ba nga nagpalabada niya. Sa? Hulo. Na, mao lagi. Paita oy, baligya naman ko sa kong asawa ba Lioy. Sige pangayo niya kwarta. Kisa mo ka na niya, kapoy na po taon na nimo, sige kag pangayo kwarta taon, kisa mo ka na nimo, sakto sad. Aron mo kwarta pagayo siya, baligya na lang ka ng guwapang biyuda, oy! Pero sugot na. Nansa? Sugot ako! Sure? Oh, kato ba imong gingon ba nga ibaligya ko nimo ni madam nga gwapa nga tiguang. Joke na to ako, Archie. Joke na to. Wait, joke ako Tinudaan na yung maning ako, Amar ni. No, nasad na ako nga, aron di ka mahago og maayo sa pagpanglabada, mas maayo tinuod nga kalalaki, pagkamacho. Total, wa may mawa na ako kay lalaki man ko. Sure ka, Chi? Oh, sure ko! 100%! Naunsa mo? Baligya ay na mo sa inyong dungo? Kay lalaki ko macho. Bitaw, lalaki ka, macho. Isa ka ba? Pero ang imong asawa, sakita na, oy! Siya man gani nagbaligya na ko ba? Hago na kayong lawas, oy. Unya, naapa ka, nagsigig pabadlong niya. Kung naluoy ka pa sa imong asawa, mangitaon tayo kay tarong nga trabaho, do? Ang gibaligya ko niya ni Madam Paparinato, narong naman na. Nakadirin siya lang kay ninyo ko. Para na ko Paparinato, tikal na ning amo ni Marnie. Every now and then you're lonely and you're never coming around. Oh. Marnie. Unsa naman? Nisugot na si Archie nga. Ako siyang paliton? O, madam. Uy. Bana, ugbog tiin yan iyang pagkalalaki. Ikaw, Marnie. Ay, okay na ko, madam. Hungawan. Kaysa ari siya nako nga pinakaya akong lawas. Okay ra? Pero di ko makatuo. Tuo na lang dito ang tamadan. Pilag imong bana. Uy. Oras nga atong gikasabutan, Archie. Nice one. Gibayra na ba yan ning akong pag-ani karon? Gwapo ka, Archie. Thank you, madam. Nice ang forma sa Iblawa. Diyan sa man, tawis to. God, madam, ready? Kulain kay kaya, madam na ako. Just, wako'y sapot or naara. Bisag na, madam. Okay ra ko. Bubulay ko dito, no? Uy. Tiorok malagi ka, madam. Naon sa mga di. Gaman ang mata mo. Nindot sa imong lawas. Dako sa imong. Mone akong ganahan. Marta. Uy. Kag-iro kang batong na. Idara na ka, pero makaganang gyapon ka. Kalana. Pawong tigid ka, Marta. Hinay-hinay lang doon kay mabaling hawak ko. Uy. Ka na. Guy.
Gibalik-giagi ko sa kong asawa nga sa iyang amo nga si Madam Marta. Kaya nasag ko, aron nami kwartas marni. Uy, nasag ko nga sige na panglabada. Tactical style na amo Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert. Ginaingon, ayaw kong tintala kay di gyud ko mada. Tintog happy na ko sa akong asawa. Morning neta sa akong kinabuhi nga, di gyud na ko mahimong mahikalimtan. Gilbert, sabta ko. Di lang lagi una ko makuyap-uyap kay dili ko gusto nga mahisama sa tanan akong mga amiga nga nahimong inhan pero dili asawa. Baby, kung ang imong mga amiga pulos gibinuangan og laki, ako day lahi ko sa mga lalaki nga sama nilang mga salbahis. Kung ako'y makauyab day, unya maminyo ko, di na gyud ko mulingi pag laing babae day. Happy na ko nimo nga mahimo na ko unyang asawa day. Ingon anak gid mong mga laki, gusto kay mo pasalig aron makuha ninyo ang babae. Ikaw na lang kahay dili makauyab og lain. Ibutang tabi nga dili ka mulingi og lain kung kitay magkadayon. Pero kung ikaw ang tintalon ug mas nindot pa nako, di ka kamada. Doon na bang mo tintal nimo kay gwapo man ka. Busa pa sa ilo ako, Gilbert. Di ta kasubton. Wa pa sa kong huna-huna nga magbaton ko og uyab. Biya. Tama ra. Kuol ka gidi ay nga wa ka sugta atong biya. Pa, mahal kay na ko siya. Madlok magud siya nga, binuangan lang og lalaki sama sa tanan niyang mga amiga. Anang klase sa babae nga maayong pangasaon, Gilbert, kay gusto siya nga kuan kanang matigayon gyud kanang ingon ta mga makagusto og lalaki nga dili gyud muang. Pero Kung nagsulti nindot. man ko tinuod niya pa. Di man ko binuang niya kung uyab na ko siya. Akong gugnaw! Ako anak no, kay amahan man ko nimo no. Nasuito kay ko sa imong batasan nak. Buutan ka og madlukon sa pagpagkasa. Buutan ka gid, anak. Taong lagi, taong naman. Naong lagi ni mo diferensya ni mo, anak. Ano mang naong nako? Kay baka ako kanya. Pahita sa di mo eh. Baka ako na lang dahil kong naong niya eh. Baka ako kanya uso maging naong na musulti bang naong baka ako. Ay, baya. Pahita na. Uyak. Ay, kani man anak basa. Kani mo naong no, baka ako man jud kag naong no. Kini. Oo na. Ibaw na kung sa tuyo ni mo na ko. Manghuwam na sa ka. Ay, diunahan mo ko mga no. Klaro kay kay. Dahil kag 2,000 yak. Tanawa lagi. 2,000. Ay, wanay problema pa oy. Nga mo ko'y kwarta. Baya. Di mo ko pareha ng uban diyang mga anak nga bisag dunay kwarta, di mo hatag samahan. Buingon nga way kwarta bisan Kini. duna. Kadiyot pa. Kay ni salamat na. 2,000 naman to no. Oo na. Ay, 2,000 oh. Salamat yung taon niya. Pagkabuutan, gini mo nga. Pero ang baka ko nang murag yung naong taon niya. Ay, pastil. Ay, ikaw yung mag- baka ko hindi ka naong nak. Baka ko yun. Sigbalik ka na pa, oy. Ang naong na gini mo mo'y kuanak. O, lagi, baka ako lagi ako naong. Oh, bebe, nakbit. Subang rin tarong din nakbit. Ha? Subang rin nakbit. Oo. O niya, dubang na ko ni Mugmayo. Kumuton ko niya. Hush! Gagawin niyo mo na. Ano ba? Kang baka kunag yun niyo mo ngaong. Ha? Mao ka na, nak. Nasuhito kus batasan anang pamilya ha. Mga buutan na, uy. Nagkauya baya mi kaniadto anang amahan ni Gilbert. Alang may magkadayon kay larga man ko sa mong probinsya. Salamat ha. Salamat taon day diya nga gisugot ng ko ni mo day. Salamat giday ug saan ako ni mo day. Wa na ko laing mahalon pa kundi ikaw lang. Ang tinuod, nakagusto ba yasad ko nimo? Ay salamat. Pero mahadlok lang ko nga maparehas ko sa kong mga amiga nga nahimong inahan unya way bana. Ako kanyo giday biya. Hubuon ko niya ako giday biya. Gilok na kayo. Ikuan niyo. Kailamigi kayo day. Gilbert, kagaya ng imo good. Okay. Kang mulmul sa kong ginawaan. Yung tapang, mulmul lagi kayo. Sige lang day, kalma lang. Relax lang. Ang ginaday basta pirmero pa. Ayaw pang itaglain ha. Ayaw pangapit. Mangapit gani ka maghikog ko. Baka matay ko. Ayaw di. Di ginamay tabo day nga mga bit ko day mangita ko lain. Ultin ako si Krista. Inig-off na to? Oo, lagi bay. Bida. Lami arabang babayhan na, oy. O klaro kaayo nga, nakagusto siya nimo.
Birahi dayon bay. Ay, saba de. Ay, kung parehas anang uban di ha? Lahi ko nga klase nga pagkalalaki bay. Mahal kay na ko ako asawa. Busa di ko mga bit, no? Ay lang siya kabita. Tilawi lang siya. Ha? Ako pa'y naigganan na niya eh. Piti ko na ako ba? Uy. Mo din ituyo ni mo na ako, ha? De Krista? Gilbert, birthday na ako karong Domingo. O kamurang duha si Tikboy ang ako imbitahon. Aw, Tiboy di ay. Tiboy ko eh. Samtong boy. Aw, birthday Sorry, na yung good. buot mong pakigstoryahan ni Bay Gilbert. Abi na ko og magpa-explicar ka niya aron magkauyab mo. Hala, uy, ikaw gid Tiboy. Pataka rin dyan kag tabi, uy. Dili sa taon ko ingon ana, uy, nga mapunit kog ninyo. Basta ha, mauna to ha, Gilbert. O kung gusto ka nga, dadon mong imong asawa sa kong birthday, dadan lang. Ay, di lang, uy, di lang. Sige, basta mo na to. Muadto niya ako sa imong birthday. Sakto na to ako, eh. Duha na akong pananaw. Hinas Krista pa daw niya eh. Ari na lang mo katug sa bahay, uy. Hubog naman mo, uy. Ako, okay ra kung ano ko matug. Ambot na niya akong migo ay. Ay, uli ko. Uli ko, Day Krista. Kay, nagpaabot na ako ng akong asawa ron. Okay, sige. Ikaw mahibaw. Kuyugin ako ka dito ang kwarto, Gilbert B. Matag ko nimo. Dali. Saan nagubo mo gats tanan ni mo sapot gud. Kag nagmaigo na sa kuha. Tawa balo. Pero sorry. Ha? Di ko mutilaw og laing babae. Ang ako rang asawa ang akong hilabtan. Ha? Lami na kayong paminaw kay ako ay pero asawa ra gid nako akong hilabtan ani. Uy. Tanihon kayo ang lawas ni Krista nga hubo sa tanan na diha sa ko katubangan. Apan nanumpa man ko sa akong asawa nga di gyud ko mutilaw og laing lawas. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fauna, ginaingon, gipasaylo ko ikaw sa tanan ng gihimo ng pagluib nako. Tungod kay mahal ko kaayo ikaw, apan ni sobra ka na. Mao nga pasaylo ako, nga gidawat ko ang kugmasaw sa kabinuhat, nga mao'y matuod na nagmahal nako. Sige ka na lang yung giluiban ang imong bana. Unya og masakpan mo ingon nga dili na mo usab. Unya karon nasakpan naman sa di mo nga nagduwa og kayo uban sa lain na sa babae. Basta dili siya mo saan nga magbag-o siya, ma. Di naman nga kumabalik sa amo, ba? Tilma, musaad magid nas Rodi nga di na mo usab aron ka mo balik sa inyo. Busay na patuntuan ang bana mo di matagbang usa ka asawa. Dinhi na lang mo og sa imong anak. Ay nagbalik sa inyo ha. Pasag ditong bana mong mga bit o kabainte. Ricardo, wag na boro di. Wa pa kina asawa mo eh. Nabutan. Nga imo lang budian. Ay, ikaw naman kami nga sa mga babae nga napakita na kung gusto ba. Pero lihim din ako akong asawa eh. Sultihan na ka ba no? Ako pa gisugot ng Tilma sa dihang nanguyab ko niya. Nga siya akong asawa. Na, digid mahitabo nga ako siyang pahinakon. Wala ka niya sugtang nga mas gwapo bang kanimo? Oo, bitaw. Mas gwapo ka kay nako. Pero, ay, ikalimot. Nga mas da sa imo. Ang tulong, wala ka mo ninyo. Bukod sa mga gidakon ni mo dahil, buwa ni mo muna eh. Siya ito meron. Wala eh, ni ako ba dito kay mapatabang ko ninyo? Bawal ko sa tabangan, buot yung tabangan ako ay bida. Wala ko eh. Gusto ka nga ako'y mo doon, ikaw Tilma. Aron mo tabang mo hangyo mo balik mo. Ha? Di ba? Uta ba eh? Tumulog-alang sa kong kanay anak ba eh? Bida, ang kasayo po niyo mo kay Bida. Kanlog mo ka pagkabanagon. Kabutan Tilma. Ngayon mo burian. Kutob sa babae nga maibog niyo mo, imong birahan. O kay kaluoy sa mga asawa nga, buhi ko magtawon na ngayon mong pasakitan. Magkasunta ka na ba eh kay batik mo ko, batik mo ka na yung ano kung guwapo pa ka? Pero yun ako nga, noong sanay, kung ang baraton ang ilang mo, kutob sa babae nga, magpakita o kaibog, jil-jil man na yun. Yung tabang naman ang kabalik mo sa kuya agawa eh. Di ba ako nga, imor yapon siya budian kung magkabalik mo. Ano na kung tabang tao ni mo?
gusto kang balik niya, no? Gusto magkakanala. Sige, ikaw, atuwa siya. Kasi sila, ay ko subuha kay di ko ni mo, boy. Kasabot ka? Begitu. Uy. Narasad ka, no? Abi, kay wa man si mama, may ansin sad ka. Hindi ko gusto mo katulad ko bilang ako si Inhindi. Balik sa ato, guys. Ano na? Bilang balik mo na rin. Pwede ha. Nga, sahad ka. Hindi na ka magbinuang. Pwede. Hindi ka magbinuang, eh. Di. Dali. Tapos kayo na balik ang ako at mamili kayo. Sige na, eh. Dali. Tala sa ato, eh. Sige na, balik na, eh. Balik mo. Namatay ka, eh. May uli ka din. Kapuya. Uy, duwagin ka raw na ato nakuha dahil na. Ako dong, hapa ka po ah. Usbi ko. Uy. Kapong, ito, sunod mo sa sunod. Kapong tao ko dito. Ensa? Mauna, dito na. Doon na nasa ilaing babay nga gikabuangan ron si Rudy nga imong bana. Tugra? Nga tagdugay ka na siya muuli sa bahay gikan sa trabaho? Nakasiguro ka ba yun? Ha, Cardo? Nga may lain siya gikabuangan, ha? Di ko baka ako nga pagkalalaki dayo. Ug, kuniluoy mo. Kung ako pang imong gisugot o imong bana, di gito ka pasakitan. Pan, diba, ingat ka. Nahantod ka rin. Mahal ko paghihapon ikaw. Kung di mo maantos ang pagpasakit sa mga bana mo, umiya mo ko na andam sa pagsagakay mo. Waran sa bahay ang akong bana. Basig tuaron sa iyong babae. Sige, tala. Dad ako silang abutanan na. Nasayod pa magit ka kung nasa sila. Dad ako sa ilang himit. Rudy, ang imo asawa ka! Bisag unsaon ka, Rudy! Dili ka nagyagbatabang sa imong pagkahimabay! O ikaw sa niya! Naibaw ka man na nga minyo ni na siya! May patol ka ginara niya! Ako na pero dili man di uyab, abot-abot ra man ning amuan. Uy. Inig abot ato nga duwas Manila, di naman po ko magpaana og lahi. Ay! Wala ko'y labot o mag-unsag! Hala! Mientras wa pang imong bana! Pagtagbaw mong tuhag maayo sa inyong kibati niya sa bana! At ikaw, Rudy! Surat ikaw na. Labyuhan ang naong ni mo! Luwag na ka! Ricardo, tiyang tinuod ginahigog man ako! Ako siya! Siya ako ipuli ni mo! Tinuod ka na ito ba? Uyab mo ba? O lagi! Uyab na ka, gisugot naman ta ka. Buwagan ako kung ba nang may ayo eh. Ikaw na ako ipuli. Salamat ay. O, isaan ako. Di ta ka budi, Anday. Mahalong di ka. Isang, dili ta pwede nga makasal apan isipon ko ikaw akong asawa. Dad ako sa inyo karon ayon ho. O, tagpawa ko sa palaboy akong bana sa kamaayon niya. Palabon kikuhat sa kong bana. Maluipon ako. Lahirag yun. Hindi ka naman ikaw pa po ng iyong piya. Ano kita sa kong bana? Basta lahirag yun. Kanibin yun. Kanibi. May sinahita po nabalhin ang tanan akong kukmaw pagmahal nga ito niya. O gibuhagan ko sa himpit ang maluibon kong... Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Darlene. Ginainin, ayaw ko sa play ay magpagpanaway sa mga apang sa mga babae. Kaya kasi mapunta ka lang sa pinakabati. Ginainin mo ay nisaway sa kanaganan. Magkano may tabok sa palabuhi. Nagbilit ako ng hinong kalimutan mo. Dahil sundan kay pa ni Ate Nining. Ibutang lang diha sa ibabaw sa lamisa, Dario. Alagod.
Bakit ang sa nasawa sa anak ni Ninoy? Mao ba? Kabisan ko. Nagpakasal mo siya ng hindi untiin. Nakaw mag-fires. Babae ng gwapa. Ay sos, Dario. Pag-unsa man ang gwapa nga asawa, dili ikabilin og bay. Dili asawa gipahita ko, dili gwanja di mo. Haga. Ikabilin ng bay. Ang baba gini mo, wa gyud ayo. Dili ka na mo ibuot na akong ipasabot. Kanang babae ba nga ikabilin og panimay, kanang dili laagan, kanang kasaligan. Sama sa asawa ni Kuya Enrico ba? Nga di ka na magawa sa ilang bay? Oh, mauna Dario. Pero, pati asan daw sa asawa ni Kuya. Paghinom di Dario, magkahinawa yun, mga babae. Sus, ikasugat ko ng kamerang buwang, matay ko sa bus. Kung magkaasawa ba? Ako yung asawa? Magpili ko babae ka ng pinagwapahan. Kana kung makakita kag pinakagwapang babae nga mamana pod nimo. Kana ba yung hinawayon kaayo Dario? Mapunta na sa pinakabati. Yeah, not me, mama. Uy. Sagdilag batig na ang akong umagan. Buutan mapodo ko gihan. Og makamaong mo diskartes kinabuhi. Og nya negosyante. Bisag unsa lay mahuna-hunaan nga ibaligya aron lang makakwarta. Mare, kasayo ba nimong naghinawak diha? Kinsay kontra nimo? Ay, kanang anak nimong may laki. Si Dario? Doon na pa niya kay anak nga may laki. Unya, hinawayon kaayo. Di pa dadaan pa muna akong sudan pagkasal sa akong anak nga lalaki. Unya, di ito, nanaway na asawa sa akong anak. Ay, ako, di sakit yung gisulting Dario, oy. Nga naman ay batig na nang nasawa sa akong anak. Nga naman ay, ha? Animal gidis Dario. Ako na lang mga yung pasaylo sa gibuhat ni Dario Maria. Gago giding anak ka. Una din naman sa sinuod mo. Dago din naman sa sinuod. Tinuod po itong batik na ang nasawa sa anak ng nining. Ibaw naman kang bati nga magsige magkagpanaway. Putla na imo pagkahinawayon Dario ha. Putla gid na. Sir Will, kinsa nang babay? Si Maria Isabela, bago nang nag-abang sa ilang nanining. Dito dawas, murag sa badugan. Bitaw. Mura bitaw si Ina Raimundo. Pero nag-atubang. Hindi nga, hindi naman dahil kung atubang niya. Murag kugong. Ano ba? Oo. Niya atubang na tanawa dari awa. Oh, murag kugong ka. Dagan! Si Bakikang! Dagan! Murag kagitag bakido. Hadlo ka do. Makahupo man sa uy! Ang lawas na din doon tanang babayan na. Dario, asa man ka nagabiin naman. Kuan na? Asa ka uy? Ang bisita na? Ni kinsa? Si Mama ay. Ano ko si pangutana mo? Nangutana lang kung kinsa imong pamisitahan. Si Kuan God. Si kinsa lagi? Si Maria Isabel. Oh, ha? Kanang batid na nga nag-abang sa ilang maling-muling. Saan mo ka? Oh, Pagbuong ka na anong gihubo man na ni mo imong t-shirt? Pamisita man ka. Mamisita ka maghubutan mo. Di na kumisita. Kay, nawayan mo ka. Ay, natural! Inahan ko ko ni mo, Dario. Di naliwat yung gusto mong pagkahinawayo. Oh, resulta na. Ibog na kagbatig na ang Dario. Uy! Ang samgoy. Di mo ko magkatuwa. Bantu ko sila ng din. Ito nag-abang si Maria Isabel. Maria Isabel! Gawas una diha, day! May lalaking gusto makikila-ila nimo ay mamisita ko no nimo. Kinsa man natin nining? Ako. Ikaw? Ay, mamisita ko no siya nimo, day. Tubanga lang na. Sige, respect na rin. Pagbantay ng lalaki ha, kay pagkahinawayon na mainit. Una yun, tataoy. Kay silingan na ta. Binuod ang akong gisulti nga kusog kang manaway si Churas mga babae, oy. Una yun ka. Dagan mo na. Naana naman ko nga sawayon ko sa mga lalaki. Kay tinuod man po nga batik og naong. Akin Maria Isabel ko ang tinawag. Lingko Dario. Mamisita magkakanako.
Tao ka man ni Anhi. Oo man ay tinuod. Nakabati man ko ninyo ni Manuel nga resultihanay mo nga mura kog si Bakay kang ikaw man gani ang militok, Dario. Ay, pasalo ako, Maria Isabel. Di ako ang nabisita ni mo tungkol kay... Mahigog ako rin. Salit ko naman, Maria Isabel. Unsa? Magpakasal ka na, Dario? Magminyo na ka? Mga pa. Kinsa man sang bayhana ang imong pakaslan, Dario. Si Maria Isabel ba? Oh. Unsa? Si Bakikan? Uy! Katawa ko rin kong hilang, Dario. Mama, nagminaway na ko, Mama Neneng, di ba? Nabati ko na. Nga kung maglakaw ko, mara ko pliers. Ooy, pero tanawag kung sa hitsuras iyang nipakaslan. Bakikang! Ma, ay nasa panaway, uy. Sorry, oh my God. May resulta gito noon pagkay nawayong Dario. Nakaasawa siyang baki. Ay, bakikan. Wow! Nandun ang purba sa luwas kong asawa eh. Abakikan. Mas ka rin naman yung Ito ka ba sa mga ang kutog tsak niya? Walang malain si Isabel. Basta ipatawad ako niya ang mas karami ng naman. Matang hindi ang doktor tsak. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa Udman, ginawon, pero nahigayon nga ang babae nga imong hinabtan, dili mo sugot nga imong pakaslan. Mao yun inahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimahit kalimta. Uy! Mao ba tay? Oh, mauna! Dinhi ka tong nganlag marisay, naghilak. Na imo na kuno siyang nakuha na nimo ang iyang pagkababay. Imo lang siyang gilikayan karon. Abi nakuha naman nimo. Maris ka to, dako kay pa? Oh! Labi ra ba kay moves? Bitaw. Inigsayaw mo yung guyog. Pala siya eh. Di ko niya tay. Pagka... Nakatilong ko niya tay. Ha? Buwag kami. Kalabi ba ang suo ni mo tao notes ko mo doy? Ako naluong maris. Anugo kay dughan do. Ang dughan. Di ay tay, anugo na tay. Busa pakasli siya. Luoy ka tay. Kung naluoy ka niya, hala, ikay pakasal niya. Anay tapalong ay. Uy! Patay sa doy. Nang palong man. Di gari ka muhunong sa imong pagbinuang yan ng mga babae do. Muabot ang adlaw nga gabaan ka. Timan-i ka na. Itbar! Hustong mas tatay ni mo bay. Dakong sa nang pagbinuang nimo sa mga babae ay. Kung wa kay gusto sa babae, ayaw siya hilabi. Kay dako ng sa Ginoo. Pero sila may nagpakita gusto na gabay. Mao nga, ako na yung gibirahan. Ayaw ha. Saan na sa Ginoo? Ayaw gid. Luoy kayong babae. Ayaw kalimot nga ang babae, ha? Kanang kung sa imahin ka na sa itong inahan, di, babae ko na itong inahan. Mao ba? Oo. Maluoy yun ay kag babae nga, maluangan lang. Maluoy ko babae, oy. Maula. Luoy ang babae nga imong uyabon lang, unya, ego lang binuangan. Luoy ang babae. Kaysa ako nang gikaingon, balik-balik ko na ko, babae sa bintaw ng atong inahan. Di ay, anak din na. Oo. Pero bay, ang imong asawa, yan ang lago mo kayo itong sunod. Ya, dako kay black eye. Unya, pajud. Ha? Hubag kayo bay. Hubag ang abil. Nga ano man to, nato-to. Ako di kulata. Uy! Wa pa itong makadagan. Patay ito. Ito bay. Patay ito ko kulata. Askan indutan ni mong tambag. Unya naman ko lang imong gikulatang imong asawa bay. Kuan kanang anak gyud ko bay. Doon na gyud panahon nga ganahan ko nga mukulatag asawa. Ay ka na ako nagbinuog ko bay. Nga ikaw? Ha? Grabe mo nang imo kay mulata ka? Ay, wa man problema bay. Kay asawa naman ako. Bisa kung saan pa na kulkulata, asawa naman ako. Anak din na bay. Ana na. Sumba ko. Pagkawa bilang mi.
Bay sa dila ka bay. Istorya sa itong asawa. Awak kay lami kay istorya bay naman. Mas may pag-adto ko silang Mirna. Mamisita ko niya. Gikasubok ko, Edmar. Di mahitabo nga sugton ta ka. Kaya nahibaw na ko sa imong kalidad, oy. Igo ka lang mo tila og babay. Pagkahuman, imo nang likayan. Uy, bakat ng tanan ni mong ipanultinan. Ang ako mga uyab, ha? Bawa na mibuwag na ko eh. Buutang daw ko eh. Nga sa ato pa? Dili tinod ang mga tabi-tabi nga kung nasarap sa gawas? Nga igo ka lang magbinuang sa mga babay? Di na tinuday. Busa, sige na. Asugtan ako day. Nahala, ikaw good. Dali naman kong patuho. Labi nagsama ni mo nga maayo mo diskarte. Dali ra kay kumada. Sige, uyab na ta. Gisugod na ta ka. Salamat. Salamat na nga. Mangungitas kawas na nga. Aron, sawaan na to sa labihan ang katamis sa itong gugma. Sugot! Dali lagi kay kumada basta ikaw. Sige, dad ako bisag asang yung gusto. Yan lang. Ay! Asli mo. Kasi dito, hindi ko lumiyo eh. Uy! Kinahanglan pakaslan din ka nimo. Pakasli buhatit ko. Taas ay. Hasta ko. Di ko tasansat ko. Kapuya ning lamia, oy. Dami man ning buhata pirmi. Sa imong huna-huna diha. Ano na yun tani? Oo, dami ibata eh. Ang di gini kapamid na. Pakasal niya to. Di ko gusto ninyo. Basta, pakasligit ko. At tuon ako sa tatay nimo. Mas may pagkamulang sa tatay pakasal ay. Tubugi naman dudo sa tatay. Ano sa tatay pakasal? Dako tong katatay nimo. Dako mo. Uy. Ikaw mitudyak na ko, yung tatay nimo mapakasal na ko. At tuon ako siya. Aron patabangon ako siyang piit nimo aron imo kong pakaslan. Siya din ang nasa silo ng ngita ako. Oh, si Mirna. Abe ito eh. Og naghangyo siya na ako nga pugsong kang pagpakasal niya kay imo na kuno siya gilabtan, ha? Ay di lagi ko magpakasal tay. Wala pa ko'y gusto nga maglinyo. Oh, ikaw pakasal niya kung gusto ka. Inman! Mau na tay. Ikay pakasal niya. Mayroon ba siya madas ka na tay? Ha? Lagi tay. Balitok ka na tay. Ya, hugot pa kayo tay. Pidasampo pa mo tay. Gahi pa kayo. Ya, ayos na. Makahimo ka mga ko. Di ko magpatay ng imuhang ginawa. Forbida sa inununa ng patay, do. Gibalik ko sa mga nanigbayo, do. Ay mabasa lang maligo. Dako pa tao ng buhi ang ako, do. Uy! Uy, kakuha pa kong kapito. Mura kong Tony Rabanes, ha? Kapito yun? Apan di mahitabo nga magpakasal na nako. Ikaw may nakaturjak o di man ako, ha? Tanda na yun. Atong kanaugod sa silos, Mirna. Di pa rin yung gusto magminyo, Mirna. Ayaw ko pamugos mo. Pero imo kong gilabtan. Basta pagkasligit ko. Noy Domeng. No. Huwag ko na sa Edmar na nga magpakasal. Pakasli siya, Edmar. Anugo na ning Mirna mapunta ni Binhayma. At tuloy ka lang, Binhayma. Basta ka ako, di lagi ko. Ikaw ni pakasal niya tay. Kay, basta ako, di ko pakasal tay, di ko pakasal. Day Mirna, kita lang ko ni pakasal. Sugot ka, day. Sige, Noy. Dalian, lagyan ako istoryahan, Noy. Kita'y pakasal, Noy. Madapa man ka. Ay, kuha pa kong kataghan, day. Suwaya na to, padayon. Sige! Uy! Nakamiss taas tatay ni mo. Kita na may pakasal ko ni Madaling, ha? Sige, day. Pakasal ta, day. Ang dagang mo. Sige, day. Sige. Tana! Unsa?
Mabdos na Smirna tayo. Oh, nakaagi paspasan ako eh. Hugot kay sa angay Smirna. Uy, ipadasi mo ang ako mo rin yung kilili. Kadang mo mga babae mo rin baho. Butang ito gabi, dumatusak-tusak. Hindi ka kaya. Yamat na. Nasuya rin ko rin mo na. Nasuya. Gusto. Magbinyo lang sa ko eh. Kung sugtong ko nila nga aking panguyaban. Kaya panguyaban ako rin. Pakaslan ko siya. Binyo lang sa ko eh. Ang makakita ako sa kong liwat. Kano? Mamisip ako karoon. Karoon ko sab nila. Inuod-gado nila. Nasugot ako ng muday. Meron ni mong pamisita naman tati kasugton, pero naibaw man ko nga bubalik pag yung kagpamisita na ako. Kay, o pa man ka makatilaw na ako. O kung dili ka mo balik, di ka katilaw na ako. Okay, sige. Uyab na ta. Salamat daw nila. Dagang salamat. Sige mo. Tinalasang kita. Ang bahatang gansi kanina. Tabo na makaanin yung milang pagkasal din mo. Gusto na makakamaminyo, do. O tay, pero ako lang naghiwat niya si Mila tay. Nung ka nagubinyo tay. Pero, kitagdalan yung magtorja. Ha? Wako sa magigit siguro kasal tay. Ay na lang pagpaabot kasi magad di mo. Ikaw na yung agad di ang minyo, no. Lupig lang ka na. Kapit ang kanunay anak, no. Sunod buwan, mga anak na Smirna. Ay, agad gabi. Sige. Mamisita ko na. Umusbutan na ako siya bahin sa kasal. Huwag ninyo ko eh. Di po ang ko siya buhin ulit ako tayo. Ako na mo naghagad niya. Binyo. Unsa? Ikaw mamay ka na ako? Kay magpakasal na ta? Oo, dahil nila. Di po ang ko siya buhin ulit ako eh. Mga, makininyo ako. Binyo tadi. O ikaw ang dadun ako sa altis kami yun. Kasal ko tatot? Dili ko eh. Mila. Dili pa ko magminyo, kaya wa pa ko matagbos akong pagkadaga. Uy. Og ikaw, mintras may gana pa ko nimo, dugkal jud og maayo do. Kaya nag-abot sa adlaw nga pulaan ako nimo, dili ka naging kapilaw pa nako. Kaya buka ka naman ka. Mangita naman sa kong laing laki. Mila. Gusto lang ito magminyo. Kaya di pula ako sa akong pagkaulit ako. Usa ba? Nagkasugat mo rin kong uyab na mas nabagag abilidad dito. Kasi namugos mo ka ng pagkasal eh. Ay na, yan ang naman ito yung buwagin. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ning kalibutan na, way taong nga perpekto. Kitang tanan, pulos may binuhatan nga dili maayo. Muling hitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalintan. Wala, sige no. Ito si Maricel, ina nga gusto ko mamuyab niya. Sige no. Kalaryo eh. Sige no. Kung may subukan mo eh. Madlo ko sa Papa Maricel. Ano naman? Stricto! Hay, saan ka na ako sa nga, magkasulting doon. O pamisitahan na lang nanugod. Ay, kahadlok eh. Koy, ba na yung papa eh. Tingalig. Anak na lang. Hindi na lang si Maricel ang imong pangyaban. Ha? Kinsang di akong panguyaban ha, Nora? Ako na lang. Sa! Uy! Uyab mo, Miss Jumel. Suod ni amigos. Salario man. Papunta na ko si Tuyo. Dong Lario! O sa may tuyo ni Madong? May gabi ng Vilma. Na si Maricel. Mamisita pa niya. Kung saan mamisita? Ha? Taon sa kabi. Ay, mag-iisip. Dong Lario! Dayon do! What? Kuya, wag sa tanimoy. Uy, abro mo Maricel Lario! Nga na kayo, what? Uy! Gana ba? Kahit ko yung natag-upat, ipanuroy ba? Di ba? Oo! Kinsa ba ka ng tanaw ng basket ha? Mga profesional ba? Bisag di pa mga professional. Mananaw yun ni. Pagpuya mo! Hilde na talbay. Sa'yo na, basta kontra eh. Pati lagi kay kagdinuaan Dong Lario. Ako'y gana mo duwa. Lario. Wala mo tanaw sa Maricel. Ay, so, tingali pa. Kuhan ba, palaang ka sa on sa'yo, papa taon. Palaang ka. Watong suruya. Mawalagi, palaaga. Mo lagi.
Grabe sa rin, kanto oras baskitan na. Mga ani mo rin. Ayan, tuwas Manila ang baskitan. Tanang mo mawali yan tayo. Sa sunod, di na kumuduwa kung limutan ang Marisil. Na Laryo, ha? Championship ra ba? Championship na. Mao gyud. Sige lang, Martin. Konsultahan si Marisol na matapos siya. Aron ma-champion sa basketball ang inyong team. Kasi ang sa pangis sa basketball ko. For 3 points! Nasyap na ko! Oh, si Marisil! Baru ko na gano'n. Yes! Congrats sa inyong team, Jumel, Lario. Kamugay na champion dong. Sos may riging tan-aw tao sa Maricel tao nang. Kay ginahagduwa may Laryo taon. Ha? Ay doon siya imperasyon taon ko si Maricel. Uy. Provida. O sa operasyon. Imperasyon? O lagi. Ito mo. Parihanan ko na sa mangkon. Unsay nga? Umangkon. Umangkon. Dos. Napuha na magsasingat ha. Yan yung kasulya. Provida. Nay, Nora. Tapos siya na kumubos. Uy. Awan ka ay. Sa po itong babae ni Mabuo nga sa outing? O nang, paubano na ko si Marisil. Sige na mo, please. Tugpang mo. Sige. Pero Lario, isali ko ni Miss Maricel ha. Ayaw tayo magkalimot dong, mga batanon pa mo. Ayaw una mo magpadamos lawas ng kahiglaw, mga batanon pa yung tao mo. Tiwasa mo sa inyong pag-iskwela dong. Kasi may nagkasabot mo ha? Kasi buot na akong ipasabot. Nakasabot na. Lario, ganun. Nagpalayo man kanila. Ba't hindi tapita? Di ba ko kayo pa mo lang ilaw naman doon. Ay, kapit mo ko eh. Kamawang ko mo lang. Kamagawa kong lamunin ka. Ay! Students ko. Tampis kayo. Hindi ka na yun. Isuot ako. Happy sigang magsari. Di ba siyang nalagyan ka? Wala nakakita si Papa sa magpakis na ko. Nakita na ba mag-iisin mo ng labi sa kanak? Pastilan ni mo do. Naon sa kabaya. Ang mayong laki nga uyab sa atong anak. Uy, batasan! Bikisa niya ang labi sa anak. Unsa? Ginoo ko, Maricel? Anong nagsuka kang maayo ha? Magdos ka? Paan pa mo? Wala. Akan sino tayo ini, Bilma? Uy. Ikaw masagod. Nitulirit ka man yan ang uyab ni Maricel. Nagbatanon pa kaya na siya. Do, ay naku basura. Uy, Maricel, sultihin si Lario ha, bahin sa nahitabo ni mo. Bakas lang ako sa Marisil na eh. Usain mo igasto. Wala magkatrabaho. Nag-una-una lang gid mo sa inyong biga na. Patanon ba mo eh? Wala mo magunahon na anak, ha? Sultihin mo mga ginikanan, Lario, nga nakapamabdos ka aron sa imong mapangitaan mo ninyo og sumba. Maon na. Magabatang ang pakaanyo. Wag yung magunahon na sa ilang kapalaran kung sa ilang dangatan. Karoon, nabagdos na. Bisa asa na musuhod ka uban sa uyab. Naturay na butit. Bayat! Gusto yung ipadungog-dungog mo na? Sa maigo lang, Lario. Dali na, Lario. Ay, siya tagdadalik na. Nga nang babuntis-buntis sa gwek kasal. Sulan mo gutok, oy. Kami mo imong di pasabot, anak, ha? Oy, pakaslan ako sa Maricel. Unya sa sakto ng edad, ha? Ay, pagsigig storya ng way lami diya, kay kasumbago lagi ko nimo, ha? Nga, sumbagan na kita. Ay, lagi ko basula, ha? Uy, nga naman. Nagsili ka kagihangan ng ka. Oh my! Aray na sakit! Lagi, sa sakit? Ha? Ha? Sakit?
Masakit pa ang imong gipanulti na mo, ha? Mura kag perfectong bayuta ka na. Usman! Listen, learn. Samtang mga batanon pa, di magpadas ka init lawas aron way dagang istorya. Maglago to, mga judgmental, mga hasulugotan. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nina, ginaingon only in the Philippines. Kung doon ay kalamidad, mabuang tagpagita kinsa ng lista aron mahatagan tag-ayuda. Pero kung eleksyon, nakalista na daan apil pang tibuok pamilya. Uy! O kining hitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikiling pa. Hahay! Saba-saba! Baya sila! Kasayo pas buntag yung taon, nagparid-parid na! Kasamo baya yung taon. So, dito sa ato, be. Sa mga Magkalagot mong god! Kadlawon pa, nagsaba-saba na! Huh. Hapit naman kong eleksyon, mauna, parid-parid dayon. Tapos mga tao nga butaran, unyag makadaog na, mabuang taghangyo kung doon natay pangayoon nga tabang. Oy, ayaw, Pil. Tanang politiko mo nina. Doon na pa'y nahibili nila nga tinud-anay. Gig nga mong servisyo, oy. Oo, doon na pabitaw. Puyo lang sa maayo, baklen. Pero kasagaran, no, kadaghanan, pamulitika o mga batasan. Ba, buutan. Sige lang ngisi-ngisi, panahon sa eleksyon. Mag-angat pa gani, hala, bisag asang minatay ang tuon. Kakaila, magpakita kay daghan ng tao nga namilar. Muhatag pagdakong limos o dagpo nga buwaks patay. Uy. Ay, may stress ka mo nina. Balik ka sa dito ka. May blood nga, takiho niya ka. Balik kong katog dito. Hindi na ako makabalik og katog, oy. Nabalda na akong utok at mga politiko nga nagparid-parid. Peh, wag babae. Kasi butaran ng eleksyon say. Ang saygad? Kasi butaran mo. Tarong istorya. Di pa ka... Ay, ano na? Kinsay butaran ng eleksyon. Ay, okay na siya kaayo. Taro nga. Isay butaran ni mo, oy! Kapoy ni mo, Ay, sila na si Papa o si Mama among agtun. Uy, Pedrito. Gabi hanggang Pedrito. Gilang, ay, kumiguang niya. Butari ako ang papa. Papa ni mo? Hala, wag yun na mo taga mang imo papa. Kada papili anak niya, di mo gina siya kada og Pedrito? Ikaw na dilansar. Gusto lang na siya makatabang siya mga tagi-barangay. Please have mercy. Ay, ako'y naluoy niya. Ilaro na siya sa iyang mga leader. Ay, laroy mga leader kwarta kay panahon sa eleksyon. Ay, so ayun lang sa dinana, eh. Saka po mga leader po nga kanang si Papa na sa na mga leader nga di kay hingwarta. Measure. Okay. Buot sad ka papili ra pero kasagaran nga leader na og kwarta. Wa pa gani eleksyon, daghang mga ngani ipanglista kay lagi dunay ipanghatag nga kwarta. Unya, mahuman na lang pinili ay wa gyud bisag usa ka dako nga gihatag. Unya, no, ang mga leader after election, wa na nakapalit nag LED flat screen ang motor pa. Pili ka. Ikaw ba, sus? Ayaw lang sagot. Daghan na nag-istorya, oy. Mahala na sila, oy. Naunsa mo ka, oy. Pasagdiling na sila, mangwarta-warta sila eleksyon. Kaya Ay, wa ka gining mo sila inahan, oy, merse. Pareha, hindi mong mama ni mo munina. Pasag din ang mga politiko na mugasto silang kwarta. Kaya pagilabutan ng mga leaders nga naong kwarta, oy. Dunay gaba, ha? Dunay karma. Ginoo rin may bawa na nila. Unsa naman yung taon ni Bagyos Quaresma? Matubay, matukol na pa yun sa Papa. Ay, mo kabalaga, kaya nagplano naman ang amahan ni Pedrito. May pariprap na niyang sapa. May panang amahang Pedrito, kay bisag way daog-daog kada eleksyon, daghan ang nahimong kaayuhan, haining ubang politiko, kum kaayo. Unsa gid kahinas politika, no? Naganahan man sila managan. Ay, gusto naman nila. Isa mo ang hangin uguan. Samantaon ka, ha? Pangkabuni ang mga dagkong plastik na ito mga butang. Aron di mabasa sa kuwan sa libo. Sige na! Suga niyong bagyo, ha? Ay!
pastilan, Clem. Nagabagin ang atambay. Status ang mo nila. Isang dilang ano ko pagbalik ini. Mutabang man ang gobyerno sa mga naguba ng mga panimay. Kasasad ang mga politiko din sa akong barangay man, isaad na mutabang sila nato. Daoroy, salig ayaw laom. Sila merse, maayo, ragyod kay na musaad. Apan ang saad, diligid tumanon. Weh! Kaya naman sa mong bahay, Mercy, ha? Sa taon ni Puerto Bacarte, taon-taon din sa mga taon. Nga, ang usasan ako kay Suon, kaya guba man yung balay, manang naan niya sa mga taon. Okay na pwede ito eh. Di mo ganahan si Mama Manina nga musagaw mis evacuation center kay daghang tao niya lain-lain ako nagbaho. Dong Pedrito, dagan kay salamat sa imong kaayo, Dong. Ay, may bulima na na yun, si Payama na yun. Ito day, si Namunina, ni Uban day ni Papa, rin hatag tao pagkaon sa mga tao nga sa evacuation center ba? Nigang mo nina. Tuwa man gud sa bahay nilang Kap Dionisio. Ay, alam mo kasuya, good. Kay ako, bisag dili ko leader ni Dionisio, apan loyal man kong butante niya. Unsa siya kamaayong tao. Ang uban day mo nina, mga bate. Ikaw rin isulti na iking mankaw ha. Salamat sa inyong pagtabang. Huwag mo paglubag sa paglaban. Bisag, dili ko makadao. Pero naapagyapon ang inyong pamilya. Misalid na ko. Kanakap, kay masayon naman nga buutan ka. Dili fake ang imong pagtabang. Ano di ay mo nina? Fake di ay ang ubang politiko. Laro anak. Manghatag og ayuda na aday pakudak-kudak. Kasing-pusing pa aron makitaan sa gamidya. Unya himuan na yung balita o kinutawhanad akong gitabang sa mga tao silang dapit. Kap, dili ganina ang politika. Libo ka kung unsa man ka. Mga ukay-ukay ka pwedeng mga hugawa. Nga bugas nga tagsa ka kilo. Nga bahong abhong. La! Ay gidawat ninyo? Na! Ay! Wala mo dawat na ay! Wala mo dawat uy! Ay, human sa bagyo nitubang sa dainig init sa panahon. Limuot bitaw kayo, no? Ubo niya yung tanan. Ang sako! Yapag ko rin ka dapit dito. Ay, dito sa kwarto. Naamir ko dito. Ato dito na. Dito na mo. Char, sana ko generator. Ay, nag-alang si papag mama ni mo dito. Tana. Ay, niuban man sila sa imong papa nga nanghatag og ayuda to sa evacuation center. Oh, mo ba? Dili ko makatanaw lang sa inyong kahintang. Kung doon na ako'y katabang, ako nang buhaton. Ay, nagkaking salamat ni mo, Dionisio. Ay, pasagdilan ninyo, pohon. Kung buligan na to si Dionisio nga makadaog isip kapitan sa tong barangay, musamot pagin unyang iyang pagtabang na tong tanan. Boy, Dionisio, boy. Tinuod na kay Kinis Dionisio. Dili kay Koto Brasaad ning iya. Iya gid kanang buhaton. Proven and tested naman na nato, di ba? Klaro maghuna-huna kung tas utang kabubuton na tong Dionisio, oy. Oy, mabuhi si Munina, mabuhi! Nagbalik na ako naman hinoon. Katugnaw na, uy. Gusto ko sa ng aircon pinito, uy. Bawat ginong balibo, oh. Ilan kang init? Aba diyo, uy. Kulain sa di mo mangikap. Painitin din ba? uy! Gusto ka? Lakso di ka ba? Pinito. Ano pala? Inhitin ka ba? Bakit? Kalain mo magkulit pinito, Ikaw ka ba? Bakit? Ang katawan ko. Ang sana gahi! Ang pangitot, gahit din na. Ako na feel. Matutokay ta? Karang kapilit lang ba? Magapos dukay, kapilit ka so, ano? Uy, kabisaya sa anak, uy. Kus niya, magtutok ka ninyo niya, tutok sa kanako niya. Ang ino mo pilit. Pilit ba? Saan na ito ang tuwo? Ako sa'yo di joke-joke dahil di rin tumnaw? Sige, gawin sa mga dila, bi. Ayaw, Pedrito si Pangika, Pedrito.
Unsa? Iyahak na virginan ka ni Pedrito Mercy? Uy. Ito mami siyang kwarto ganina kay nagpapugnaw mi kay alimuot ka ayo pero nabuhat na mo ang buhato nun sa magtirayon mo. Saon may nato, ha? Ayaw mo kabalaka. Yan, ano niya? Akong ipakasal ang atong mga anak. Dionisio, salamat kanimo. Dako sige po tayo. Ay, dan pa, oy. Dionisio, laro mo na ni nato. Chupapin ni niya. Wala mo, oy. Nga, kanus amang ilang kasal, Dionisio. Hindi guman na bas eleksyon? Ay, dili mo nila eh. Human nila maprocess ang ilang mga paper kasal. Buhaton na nato. Kasman sila sa labing daling panahon. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Leo, ginaingon, ang tao nga hingatugon, kung mag-uwan ko ng kwarta, di makasaw sa grasya. Mao ganing nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Gustuhan dyan yung banahaw eh. Bakit pa gani nang nahuman og kaon? Naghagok na dayon. Leo? Naghagok si Leo. Pabida. Wala yung mag-ilis, Bil, ha? Nga nang di ay? Kung Bil, sabot ni Duha, ngam laag taon mi. Mga migratan ba yung laag? Sa ilang sa Duming, ha? Kami mo-repair ito. Dako na ba itong suhol nga ihatag sa Dumi taon? Di ay? Bugong ito? Ay, pukawan na ako eh. Leo! Uy, Leo! Inighagok. As looking ukok. Uy! Ayaw maunay ko. Leo! Ay! Sunog! Sunog! Sa babae, way sunog, oy! Bangon diha kay Nias Pablo. Gaw Pablo? Ang ating ngano, gaw, abi na huwag na sunog. Gaya, Ngano mo, oy? Ano, ato na siya, Dumi, oy! Ngano ba? Ito tao ratan, production niya dito! Ala, ugi no? Hala. Himot ko na. Lamig pa may katog. Mag-ilis ako, gaw Pablo. Gaya, kung rawat na tasuhol ba, ini itong repair taon na ning ba? Ikaw ba? Suro ito plaza dong. Gabi, daghan kayo. Ano na unsyon nito na pagilita kasultig usa kay stansa human hagok man noon eh. Uy! Nora na yung suhol sa inyong pag-repair ni Pablo Saratan? Mawala na eh. Sarang magkabangko akong naayo. Ha? Nga naman? Uy, nga na ba? Tubag! Nakatug ko. Bahak na! Ayaw pagkawadlong ni Maribel ha. Banagod ka. Ikaw ang taamangitag paginabuyan ng magtiayon. Sa kawoy, o pagani mo yung anak ha. Si Maribel. Nagsige ng trabaho. Ikaw o pagid. Panahin yan ang mga trapuo. Aron, ibaligyan sa danan. Pero ikaw, sige lang kag katog, sige hagok. O Leo, kung mag-uwan o kwarta no, di ka din makasaw. Ikaw ang tingali pobre kayo kay natuog ka man samtang nag-uwan o kwarta. Saan mo lang Papa Isidro eh. Kung mag-uwan sa dog bangkaw, ako rin maluwas niyong tanan. Pero nga nang imong paminsya, uy, kamo kung makatabang kas panginabuyan ninyo magtiayon. Ay, pagsige ka to. Arang-arang, wa pa maghagok si Leo. Nagpasapot, nga wa pa siya natog. Pero nagtalikod lang na ako nakita. Ako siyang parahikan, Bi. Leo. Leo. Wa man lay reaction. Akong usban. Leo. Leo. Biskot. Wa man magagok pero ano man reaction. Patubang Bi. Leo. Lay. Ko. Uy! Huwag naman, beding tawhan na.
Wa pa gini ka mamabdos, Maribel? Sa una ko pagkamabdos lin nga tagsara man taong kumahilabtang layo. Yay, ngano ko Ba, sige katog. Abi na kong nagmata, pero naghagok na di ay. Hala mo, kabata pa niya? Hala ba si high blood? Ipa-check up. Naman may BP monitor. Uy, di na siya high blood. Na ipa-check up na ka ng sa doktor kita aron may bawa kag unsay sakit anang Leo. Maghagok man na good. Unya hingatugon kaayo. Ganun ka mo may mabalaka ng akong hagok ha? Huwag ka lang mabalaka ni mo. Bago pa gani kang naglingkod, may hagok na ka. Ano ka di? Katugo na ko. Matug dito. Pa-check up, uy. Basig mabiyuda kong sayo. Mura man kag nanungo na ako, Maribel. Naon sa ka? Ay, ako manungo, uy. Nabalaka lang ko ni mo layo. Balaka. Watay kwarta ay. Iri manguntang Papa Isidro ni mo, boy. Oh, ikaw panguhan dito. Oh, di ito okay. Gamitan na ninyo aron ibaw tag-unsa gihinungdan nganong dali naman ka makatog o makahagok rin Leo. Ay, ako may nagdasong lawas. Di man kamo ay. Bitaw! Ikaw bitaw! Sige na Maribel, dadaan yung bano ni mas doktor. 150/80 imong BP. Kuya kunog ma-stroke ka. Ipagamit ang kwarta sa imong amahan pero dito ra detas barangay center Ay, nagpag-BP. hadlo ko may bawaan. Sa akong sakit. Hadlo ka mahibaw? Oo. Unya, wa ka mahadlo kung ma-stroke ka. Uy, Leo, timan ha. Di gid ko mo at timan nimo kung ma-stroke ka simbak ko. Badi ay. Asawa man tika. Lain sa kayo blind tao. Muli mo timman ako no? Ay. Oh, uy day. Bago kang ligo, Maribel. Oh, Leo, kay kiinitan ko sa kong lawas. Hot man ka. Ay, useless ang akong pagkahat. Kung ay mo... Ha? Ano sa to? Useless ko? Ha? Niyaman ko? Ha? Karoon na, Leo. Oo, humog magkay ka. Ganahan ko anang basa pang buhok. Naon na! Dali niya. Oh, Maribel. Humog ang hulang ni Jackson na asawa. Basta Rinig din natin yan. Alam bago kong ligo ha? Kung ano yung lamig yung hindi ka maligo. Iyan tayo ko ligo. Kaya lagi. Ikaw bahala. Ikaw bahala. Uy! Ayan! Naklay na magbaklay! Napiklok na sad! Maribel? Ngayon sa kaya? Uy! Anong gipangsuol mo na ni mo si mong bagay mong masinila? Magbuwag ta! Uso? Uso buwag? Uso masala ko ni mong buwag magkanako? Mutada pa ka? Insultador ka? Hala no, giyon sa matakag insulto ha? Pabuang-buang ka pagida! Sabi mo, insulto yung iragugong anong kalit ramang kang gipo sa mong masinila? Naon sa ka? Ha? Gabi eh! Oo nga naman gabi. Bago kong ligo to! Oo, bago kong ligo. Masa pa nga ako! Oo. Masa pa kong Masa buhok! katanan. Oo, unya, gapyod-hapyod ko nimo. Oo. Unya, ako sa diri, giganahan kay ko sa imong hapyod-hapyod. Oo, Unya, unya, minat ko ka, di ba lakap? Oo. Uy! Sorry. Ubus kay ko nimo, layas ko! Sige lang kung kadismaya nimo. Hala no, maura na ako sa, ha? Makibuwag din ka na ako. Huwag lang ko natuyo ang mamuhago ko dahil. Grabe tayo tayo ah! Pero unta, nagpadaan na kas doktor aron matambalan na ka. Ay, sige uy. Musugot ako nga. Magpada ako sa doktor. Siya? Snip test? O, pa Isidro. Uso mo kumuna. Ang kuan pa, itas ang iyang pagkatog, Papa Isidro. Aron mahibawan kung di na ba siya obstructive sleep apnea. Silang ginoo ko. Ang siga mo na yung mata pa. Ha? Usap na pasabot anak pa Isidro ha? Ngano ka? Dili. Usa dili. Dili. Pausa dili uy. Dili ko kay bawa ko siya pasabutan na. Uy. Ay, joke lagi na ko. Yawan ang tanim mo ay.
Wala ikaw na hands, ani eh. Bahala na. Bahala ka na maghagok kang manaha ka. Ako na lang magmaneho ninyo. Aron ko mabisbisan diri. Naugahan na kay kuda. Wa na gid na ma-cultivate ang akong garden. Barang sa taon ay kapay balas bang ang panguti. Ay! Surrender na ko eh! Dili na ko! Basta maghagok dili sa di ay na mo baro! Isultihan ko ni Maribel sa iyang na-experience. Naluoy ko sa mga asawa. Bato pa niya kung natong maghagok ko. Di sa day mo barog din ako. Uy! Ug mao to mga listeners, atong palimay drama compilation part 48. Ug usbo na ko. Merry Christmas na tong tanan. Tanan na ko mga subscribers. Merry Christmas ninyo. Ug usbo na ko. Bro Oscar Abedog, salamat kay sa imuha pagsunod sa atong drama. Amping kanunay diha bro. Kang Benji Kasyong, salamat kaayo sa imong pirmi gapon pagsunod sa atong drama. Ug napaday ko nalimtan no. Wa na ko nabasa di ay. Last ning bag ulit siya nag-comment no. Ang iyang pangalan sa iyang channel kay DHS Hunter 5541. Ang iyang comment, salamat kayo idol, lami kayo ang imong drama. Salamat kanimo GHS Hunter. Salamat sa imong pag-comment ug pagpaminaw sa atong drama. Merry Christmas diha bro. Ug atang-atangi atong part 49 mga listeners. Usbo na ko, daghang kang salamat ug Merry Christmas.